Tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Ang makiglantugi nini mao si Father, Reverend Father Darwin E. Gitgano o another maglantugi aron pagpahayag sa iyahang mga ideas ang atong ministro sa Iglesia ni Cristo, Ramel Barba. The debate starts now. Mga binati ko ng mga kaigsunan, nga niya dinhi karon, akong yukbo kaninyo. Salamat sa inyong pag-anhi. O sa kini katimaan, yakitang tanan di ay uhaw sa kamatuuran. Dili makapugong ang init o gulan, aron lang kita mabusog sa kamatuuran nga dala ko karong hapuna. Yeah! Ang tema nga akong pamatud-an mao kini. Akong pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ang tinukod ni Kristo sumala mao ang matuod niya iglesia nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia o referensya. Sa tema mga kaigsunan, nganong matuod niya iglesia ang simbahang Katoliko o sara ang hinungdan o usaray rason tungod kay gitukod kini sa atong Ginoong Hesus Kristo. Wala nay lain pangrason ni ana. Ang nakapatinuod sa simbahan dili tungod kay nagdaasangan. Ang nakapatinuod sa simbahan dili tungod sa karakter sa simbahan, uban badlungon uban dili. Dili namoy nakapatinuod sa simbahan. Ang nakapatinuod ay sa lamong saba mga pinangga, no. Pwede ang kansikostiman sa oras, no. So, ato lang i-minimize, ha? Mga anak ko, pamati kayo sa inyong amahan, yung murag sa Kristan. Mga kaigsunan ko, yaniya din hikaron, ang nakapatinuod sa simbahang Katoliko, usaray rason, tungod kay kinigitukod ni Kristo. Maingon siguro ang akong pinangga nga igsuon, mabasa ba sa Biblia? Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang tubag, mao kini. Dili ebidensya ang pagkamabasa. Kay ang pagkamabasa, mga pinangga ng mga kaigsunan, nga, kung maunay inyong barahan, mga kaigsunan, daghaling tinuod.
Kay moingon mo ang mabasa mo ay makapatinood sa simbahan pagkahuyang sa maong argumento mga kaisuman. Kay kung maunay basihanan sa atong pinangga nga igsuon o mga kaigsunan nako nga pinangga nga niya din ni karon ilang foundation sa ilang katurungan gipasukad sa huyang nga argumento. Kay kung maunay basihanan mga kaigsunan tinuod sang bunangin. Kay mabasa man sa San Juan 3:5 nga ang matao pag-usab dili makasud sa langit bunangin. O natinood na po sila kay nabasa man. O niya ang mga Christian Fellowship, mingon mo po, babasa man po may. Naandiha sa Buhat 11:26, nga ang unang sumusunod ni Kristo, gitawag o Kristohanon nga pundok, hindi tinood po sila. Dugang panayana, mingon po ang mga saksi ni Jehova, na amang po'y mabasa sa Biblia na kamo akong mga saksi. Isaiah 43:10. Tinuod na buong saksi. Bona, nakikasubo nako kung iyan ang ipangutan na karon dili na ligon nga argumento o ebidensya nga makapatinuod sa simbahan. Mag-unsa man ngang imong simbahan mabasa pero di tinukod ni Kristo. Busa mga kaigsunan ko atong pamatud-an karon. Sumala sa Biblia sa Mateo kapitulo 16 versikulo 18. Nga nag-ingon ang atong Ginoo, ikaw mao si Pedro, ibabaw nining bato. Hello. Hello, my test. Hello. Hello, my test. Okay. Hello, my test. Pasensya kita. Mga tawa ta, pasensya tang tanan. Magpasinsya juta kay dili mana ato ang gusto, ila mana tingaling gusto. So, basin pa, padayon ang debate proper. The time consumed is 5 minutes and 3 seconds. We still have 19:57 seconds to go. Ang mga katawhan palihog, ayaw kamo paningget kay unyag mabugto inyong mga bra. Pangatawa lang mo, ayaw mo singgit o ayaw mo o utter any words. Katawa lang or pakpak lang. Why? Kataw anan? Ayaw po katawa. Padayon ta! Salamat kaayo, Mr. Moderator. Akong ibasa o pagkabasahon pag-usap. Ang Mateo, Kapitulo 16, Versikulo 18. Matod pa sa to Ginoo, ikaw, Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Nga bisan hanggang haan sa impyerno, dili makabuntog nini. Nining mong teksto mga kaigsunan, gipamatud-an nga nagtukod jud sa iglesia. Unsa ba nang iglesia ha? Either kamo o either kami. Mao nay atong diskusan karon. O nang gitawag mig iglesia katolika. Kaya kung pamatud-an, mao kini ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo wa maninganli dinis Mateo 16:18. Apan kinsa may makapasar niini mga kaigsunan kung tinuod ba ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ba ni Kristo o bunga ra ba nis akong hunahuna wa ba koy gida nga mga ligon nga dokumento mga kaigsunan ni ako'y dala. Dili ra ako hunahuna o hula-hula lang. Kung dili ang akong dala, mao ang kamatuuran, ligon nga argumento, nga mga libro nga gitudlo sa atong mga maestro, nga gipasukad sa kasaysayan. Kaya nga amo, nga pamatud-an, Biblia magreferensya. O ganiya, ang mga kamatuuran, mga kaisunan. Sayang, Students Encyclopedia atong makita kinsa joy naguna nga simbahan
Ningon dinhi makaigsunan Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. They were no separate sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal. All Christians, for the first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Dili ini ako mga kaigsunan, ligone nga dokumento, maingon nga daghan silag mga libro, kinahanglan ila ning dawaton, litra po litra gayon. Kinahanglan mo supak sila, magdaghan man silag libro, ilang ipamatuod sa ilang libro nga ginala, nga litra po litra po nga di si Kristo nagtukot. Karon, ni ana po sa Ligon Laurier Encyclopedia, nag-ingon mga kaigsunan, pahina 106, Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Kinahanglan na akong pinangga nga igsuon, mukita sa litra po litra sa repensya. Kung di siya makapakita og litra po litra nga dili si Kristo'y nagtukod, iya-iya ang interpretasyon, standard reference versus private opinion. Ilan ang gamito ng ilang mga libro diha? Kinahanglan ilang pamatud-an litra po litra sa referensya nga dili si Kristo. Kay wa man nganli diha sa Biblia. Mao nang ginganlan kini diha sa referensya, mga kaigsunan. Niya pa mga kaigsunan sa page Encyclopedia gapon mga kaigsunan Britannica. Roman Catholicism, a Christian church characterized by its uniform, highly developed doctrinal and organizational structure, traces its history to the College of the Apostles in the first century. Yawa mga igsunan, dili ni comics mga igsun. Kinahanglan magdapo siya mga libro, naman siya mga libro pinangga nga igsun. Ako po siyang hangyoon, litra po iyang basahon nga dili si Kristo ang magtukod sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dugang pa nga kaligunan mga kaigsunan sa New Book of Knowledge, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Pastilan dugaya na. Dugang pa nina, about 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. The church may be described as the society founded by Jesus Christ. Mga kaigsunan, kun imong basahon ang testimonya ni Kristo, duha ngadto sa tulo ka saksi og magkapariha ang ilang gisulti kana kamatuoran. Lapas nagtulo ka mga dagko nga libro ang mipamatuod sa katinuod sa Simbang Katoliko. Busa kining akong pagpamatuod sa inyong atubangan, dili kini fiction o kathang isip ra. Onsa may fiction mga kaigsunan, an idea which is not in agreement with reality. Bot pasabot, ang hunahuna ni mo ba, wa matakdo sa realidad. Muna gitawag fiction or myth. Nya kining kamatuuran mga kaigsunan, unsay meaning kamatuuran?
truth conforms with reality. Nyang kamaturan nahisibo sa realidad. Kay nahisibo mas realidad. Di mudo mga kaigsunan, kining akong pagpamatuod karon dili kini kathang isip kun dili kamaturan. Dugang pa niini mga kaigsunan, dunay Merriam-Webster's Elementary Dictionary. Ningon din he. Mga igsoon, ato gapong basahon. Catholic, a member of a Christian church, tracing its history back to the apostles. So pati naghana na mga kaigsuna. O, niya pa jod mga kaigsunan, Encyclopedia International. Atong basahon. Arita sa Historias Pilipinas, mga igsoon, si Dr. Sonia Zaide. Kaya magutlo man silang mga libro. Kinahanglan ang ilang libro nga nila, mahimo lang ng kawang kundili nila mabasa litra po litra nga si Kristo dili nagtukod sa Iglesia Katolika. E litra po litra man ato, dres referensya. Kinahanglan aron mapulpog ang kamaturan nga akong gipabarog karong hapuna. Kinahanglan usab magdasyag sama kaligon nga kamaturan nga akong gipabarog. Niya mga kaigsunan, the Philippines and unique nation by Dr. Sonia Zaide, usa ka historian. Onsa may iyang gisulti sa pahina 123. Naingon siya mga pinangga kong mga igsuon ngani adin hikaron. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kini mabangbang mga isunan. Maguba lang akong hinapangay kung makabasa siya litra po litra nga history. Pero di kabasa. Ha? Nagpabilin nga tinuod ang akong gipabarog. Kinahanglan dili kagalingong panamot. Kung nili mabasa po litra po litra, aron magbungkag ang hinapay sa kamaturan nga akong gihapay pagpadayag kaninyo. So dugang mga kaigsunan, atong gabiton ang ilang official magazine. Gitawag kinig pasugo magazine o kinahanglan dili ni nila supakon. Nagingon din ni mga kaigsunan, sa page 8, gula, January to March 1995. The Church of Christ has totally become the Catholic Church. Although writers and historians continue to treat both as synonymous. Matod pa, bisayon ta kini, ang iglesia ni Kristo na himo nga Iglesia Katolika. Og matod pa nining maong libro nga ang mga writers o mga historian gi-consider ni synonymous. Unsa may synonymous? Different word but the same meaning. Kung mabasa ang akong pinangga nga igsuos Biblia nga Iglesia ni Kristo, synonymous ana Iglesia Katolika. Unsa toy Bisaya sa synonymous? Lain-lain nga pulong apan maura ang kahulugan. Ni ay daghan nga mga libro nga time off sa ang
ikaduha nga grupo, ang Pigas grupo, request that if it is possible, the Iglesia ni Cristo would like to read what has been read by the speaker, Father Bitgan. Right now, if it is possible, let us ask the consent of the speaker. Inig kahumana, during us cross-examination, ako ipabasa niya. Okay ra sa ato ang Pikas na grupo. During us cross-examination. Okay. Public, please, listen. May ano tayo, may tuntuli, pwede akong, pwede kong tingnan. Yung papasahin, yung kaya. Doha bang, dihan ako, dyan ako magbabase sa tanong ko, pwede ko bang makita sa magkalangan? Okay. Pwede, but according to Father, Gingano, the first group, he is going to let you read after the debate. Is that after sa closing, after sa stand ako. After the stand, so interpellation period. Okay, thank you very much. Times on, continue. Ay kagol, babasahon ta kaani during cross examination. So mga kaigsunan, the Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church. Sabi sa Yapa, ang Iglesia ni Cristo na himong Iglesia Katolika o matod pas mga writers o mga historian synonymous rani. Kung synonymous na iniusara, lain-lain lang ang word, pero maura ang kahulugan. Dugang pa na kaligunan mga kaigsunan sa ilang pasugo magasin March gahapon, April 1981, page 3, truly Romans 16:16 refers to the first church of Christ. Ang kanakunong Roma 16, referado na sa unang iglesia ni Cristo sa unang mga siglo. Yakin sa manang iglesia nga nauna na. Matod silang pasugo atong patubagon. Pasugo magasin gahapon April 1966 page 46 na ganito ang banggit, ang Iglesia Katolika sa pasimula ay siyang Iglesia ni Cristo. Sumala sa ilang pasugo, dili na nila manggamit ng Roma 16:16 nga naman referado man kuno dai kana. Matod sa ilang testimonya sa unang simbahan, o ang unang simbahan mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ni Apa Jod. Time is that 9 minutes remaining. After 5 minutes kuan mo ha. Pasugo magasin March, kay hilig pang punis lang magkutlo sa itong libro, pero ang iyang mga libro ni Apo na ko. Karang gamiton niya nga dili ni Tiwason, no? Atong Tiwason. Yes. Kay, ang ato mga pinanggap nga igsuon, hilig man kay putol-putol, o angkon-angkon. Kung makakita Church of Christ, kung sila kabantay, synonymous din as Iglesia Katolika? Damor nga magkutlo! Ang ako pinangga nga igsuon, o Iglesia ni Cristo, sa mga libro sa pare, referado na, kay synonymous man nila. Ha? Wala nga, ligon kayo ang atong pagbabarog. Dili lang encyclopedia, lakip na pod ang ilang kaugalingong pasugo ni pahayag na sa katinuod sa Simbang Katoliko. Kay ni pahayag naman sila sa ilang kaugalingong baba, ayaw mo kalimot, nga ang isda makuha ra sa iyang baba. Ilang gamiton kining libro sa Iglesia Katolika ni Daniel Lord o sa ka Society of Jesus. Nya dili na tarungon og tiwason og pagbasa. Mingon sila tinuod ba ni nga ang inyong
libro o inyong sinulat ng ingon man. Sa How Did the Catholic Church Start? Page 35. Mingon na ni si Brother Romel Parba. Oh, ningon man lagi din eh. So the Catholic Church does not start with Jesus. O niya mingon din sila, la, naaman lagi. Pero wa tiwasa. Ang pasabot day ningini mga igsoon, ang simbahan niya Katoliko nagsugod pa na sa Old Testament. Gi-fulfilled lang o gi-perfected lang. Ako masahon, he did not abolish the religion that long had been the one ordained and designed by God. Rather, he fulfilled it, perfected it, elevated it to the new dignity and power. Wa tiwasa. Nya sama o gihapon nga libro giangkon man yang founder sa simbang Katoliko, Katolik si Kristo, niya sa pahina 12 nako tanan sa libro, no? Christ is the founder of the Catholic Church. Or niya iya pa yung paklion ning una amang lagi diri, oh, nagingon, the remote beginnings of the Catholic Church go back to the terrible day when Lucifer flung against seven skies his banners of revolt. Tanawa, gikan des mga yawa. Pero mao ba nay testimonya o opinion sa author dili? Wa niya basahan kinaunhan. It is not altogether fantastic to say. It is not. Di manila basahon. Mao na kumuputol-putol ni ako pinanggang ay suon atong basahon. Aron ay insiman, no? Iglesia ni Kristo. Kundi tiwason, mahimong incomplete. Niya pa sa akong kamot, mga kaigsunan. Daghan magkaini, ako na nang ipangandaman daan, no? O na nga, kutluan na, aron ako daing tiwason, no? Aron sa ingon ni Ana, masakpan ang inyong gitaktapan niya kamatuuran. Bosa mga kaigsunan ko, napabarog dyan ako. Dili ni akong kaugalingong huna-huna o kinahanglan ang akong pinangga nga igsuon nga si Brother Ramil. Dako kay kong tahod nini. Kinahanglan iya sang basahon. The speaker has 2 minutes left. Lamat, Mr. Moderator. Nga, iyang basahon litra po litra. Kay daghan man siya libro, iya yung basahon litra po litra nga dili po si Kristo nagtukod. Dayon, patas nami. Pero di gani siya kabasa, dili ni patas, daog kita niining maong ng pagiya. Balikon nako mga pinangga kong mga igsoon, dili pruiba ang pagkamabasa, gani nasa ilang pasugo. Kaya dili ebidensya ang magdasangan. Atong basahon, Pasugo Magazine, Gula, October 2001. The name Church of Christ is not the only identifying mark of those who belong to Christ. Dili lang ang magdasangan maoy mark o timaan sa matuod nga simbahan. Busa mga kaigsunan ko, labing hungaw ng argumento maingon sila kay daw makapabor man kuno ni sila basta di mabasa. Magunsa man ang mabasa pero di po tinukod ni Kristo. Anyone can claim the statement of the Bible because we can do a private interpretation. Kining ako mga kaigsunan nga gipabarug nga usa ka haligi nganong matuod ang simbahan tungod kay gitukod ni Kristo. Dili tungod sa pagkamabasa, dili tungod sa karakter, dili tungod sa ngan, usara ang haligi nga kung ipabarog nganong nahimong tinuod ang simbahan Katoliko. Walaing rason, tinukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Busa karong sa iyo nga kahapunan. Time is up. Salamat. You have 1 minute to cheer up. 1 minute to cheer up.
ang maglalantugi sa ikaduha nga grupo. Adunay 15 minutos pagpangutana or interpellation period. Ang tubag ato si Jang tagaan og usa ka minuto. Akong obdon ang atong ministro Ramel Barba. Adunay 15 minutos pagpangutana or 15 minutes for interpellation period. Based on roll number 4, mahiling ang mga referensya sa matag hobby. O karon naghiling na ang atong Ramel Barba, ministro. Okay. Balik, balik. Interpellation period now starts. Okay. Tawag ko nimo, Reverend. Reverend Darwin. Sumala sa imo, ang Iglesia Katolika itinayo ni Kristo ayon sa Mateo 16:8. Tama ba ko? Tubang. Salamat. Sa Mateo 16:18, wa nang anli ang maong simbahan. O ang referensya na kay Biblia, o referensya man ang atong sukaranan, wa nganli o diha sa referensya, klaro nga ginganlan, perting daghan ng libro. O kinahanglan magpaabot ko karon nga litra por litra gayon. Ang imong pagnigar usab sa mga referensya nga ako nang gipang sulti. Kaya kung wa kay mahatag nga lain nga litra po litra nga dili si Kristo nagpabiling, nagbarog ang haligi nga usa nga tamaturan nga akong ipabarog. Matod ni mo, wala nagli. Sato pa, kulurong tong iglesia dito. Salamat sa yano nga pangutana. Nga ang tubag na to ni Ana, wa man siya nang anli. Sa Mateo 16:8. So, kung imong inog at kulurong, imong giakyo si Kristo. Dugang pa ni Ana, wa man siya mabasa ang igalan. Iglesia raman ay gisulti. Ayan na akong punan. Ako na'y makulurong kubunan ako. Matod di mo, walay panganan ang iglesyang itinayo ni Kristo. Sumay sa inyong libro, noong 1870, the Roma, official name, Roman Catholic Apostolic Church, may pangalan. Matod di mo, ang relihiyon nyo na ay pangalan. Ang iglesyang itinayo ni Kristo, walang pangalan. Sa mga tuwid, sapagkat walang pangalan yung iglesia ni Kristo, yung iglesia itinayo ni Kristo, sa inyo may pangalan, sa mga tuwid, hindi yung iglesia itinayo ni Kristo. Salamat sa yano nga pangutana. At tubag. No? 1 minute ang tubag. Wangan li, o sa referensya, ginganlan na. O gimong nung ipaligon akong tubag. Imong gidugangan, o gipaligon ko, pinagis pag-quote ni mo sa 1870. Pinaagis mga obispo, ginganlan, pero magpaabot yung bukaron. Nga naa kay mabasa nga history diha, nga litra po litra. Dili, base sa imong kaugalingong pagsabot, pinangga nga parba. Okay. Para akong pangutana, yung tanong ko, yung inyo may pangalan, official name, Holy Roman Catholic Apostolic Church. Yung kay Kristo, sabi mo walang pangalan. Hindi ngayon pangalan, hindi ngayon itinayo ni Kristo sa iyo dahil sa may pangalan yung kay Kristo. Sa inyo may pangalan yung kay Kristo wala. Salamat, no? Tubag, 1 minute. Sa yun ba kayo nga pangutana? No. Ang tubag! Ay, sabaw, Mr. Murugan, gamo sabaw. I have 1 minute to answer the question. No? Tubag! Okay, tubag na. Nga, nagpaligoon na nung ka nga sa 1870 ginganlan. Wa na magdigar nga wangan li ang Mateo 16:18. So, officially, sa 1870, imong giligoon, nga gi-official di ay angalan. Pero, timan ini, ang paghingalan, dili mo ay pagsugod. Kaya sa paghingalan sa Pilipinas, iri, nagsugod,
diha na ni paghingalan itong ha ang Pilipinas. Diha na ang Pilipinas, wa pa na nganli. So ang ngalan dili na maoy makapatungha sa butang nga ginganlan. Nagpaabot ko karon nga imong ipakita kay daghan man kay kaglibro diha. Ipakita bisan usa na lang kasi Kristo dili nagtugod sa simbahan Katoliko. Time is up. Okay, sulat ang tanong. Interpretation. Hanggang pa ito, sabi lang pare ninyo, Mateo 16:18. And upon this rock I will build my church. This church cannot be other than the church of Christ. Hanggang pa ito, hindi. Mr. Moderator, no, ako nga yun, ibalik ang pasubok. Eko ba naging tubag dito? Alam mo? Time is up. Ano na ko na, ha? Tubag! Tubag, tubag! Tubag! Spinner! Tubag! Behave! Ayos lang mo palabi, no? We base our argument based on logic, not on emotion, no? Time is, so, time is on. Tubag, sakto, 1 minute. Sakto ang imong kikutlo o niya itong i-dugtong sa imong pasugo aron makasabot jugag sakto. Niya, every time the Church of Christ has totally become the Catholic Church, all the writers and historians treat them as synonymous. Every time nga mukutlo lagi kag libro nga Church of Christ, ripirado na sa synonymous kay Iglesia Katolika. Naana sa inyong pasugo! Akong ipakutana, ulitin ko, kateo, imilas ako, tanggap mo ba ito? Yan lang muna tanong ko. Tanggap mo ba? The Church of Christ. Kaya, ay, ayos ako, ba? Masama, di ba? Katod ka. Continue the interpolation. Eko, sunod tanong. Sunod, tanong. Sunod. Santiago 2:7 nga ang mga alagad tinawag sa pangalan ni Kristo. Tanggap mo yun? Niya sa inyong pasugo nga not name is the only identifying mark of the true Church of Christ. Musa, basa-basa po mo sa pasugo ninyo. Kay mauro ni maghatag ninyo katinawan. O niya, wapak mo man. Ako'y 1 minute gone, no? Nga, akong di ba matudan, wapak siya, nagpabot siya ko. Nadaghan man sa libro, wapak na gamit ron kung di siya makahatag na ko, litra po litra. Kasi Kristo'y nagtutukod sa Iglesia Katolika. Muna nga, ligon ka ayaw ko pabarog. O niya, kontra sa opinion lang. All opinions are equal with the absence of evidence. All opinions are equal. Patas ra ang tanang opinion kung wa kay gigunitang ebidensya. O pa mga kahatag og ebidensya. Nagpaabot ko. Iha iguwas na. Okay. Sumala sa tema. Imong gibasa ang mga referensya Catholic Church. Ang tanong ko, mabasa ba? Mabasa ba ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa Biblia? Tubag. Ano nga pinanggang egsoon? Kung naminaw lang ni si Brad Ramil Parba, dila na ni Ahay Pangutana, no? Kaya ako rin ang gitubag. Ako rin ang gitubag. Nga ang pagkamabasa. Time is up. Time is up. Public, please behave well. Palug, no words, no signs, no overacts, which give any angriness or hate to one or to either party. So you only clap your hands. Times on interpolation period. Continue. Okay. Binasa mo, maraming libro. Catholic Church, Grolier, ano pa. Ang nasa tema, matutunayan mo sa Biblia din. Kaya ang tanong ko, mabasa ba sa Biblia ang Iglesia Katolika bitukod ni Kristo? 1 minute. Salamat sa simple kayong pangutana. Nga simple na natubag na ko kaganina. Pero balikon gyapon nako.
aron alang sa akong mga pinangga nga minahal nga niya din karon nga uhaw sa kamaturan. Tubag na ko mo. Dili lagi ebidensya ang pagkamabasa. Kay kun maoro na ang mga born again tinuod sad. Kay nabasa man. Mao na nga huyang ang mao nga katarungan. Suporta so, il lagi. Nagpaabot sugo nimo daghan kag libro diha ni magamit. Kinahanglan pinangga nga parbaing na ba? Ni adi ni o encyclopedia sad ni. Roman Catholic Church founded by Talpulano. Mo na akong ipaabot. Ito sa mga tanong. Hanggat mo itong libro, mari. Ang wikang Katoliko ay salitang Grego. Ibig sabihin pangkalahatan. Bagamat hindi ginamit ng Panginoon o ni Kristo at ng mga apostol ang katagang ito. Tanggap ko to, hindi? Oo na nga, ayinon ako kaganina. Nga rin ato botlon. Oo, natubag ko, Mr. Moderator. Atong tiwason. Tiwason na to. Kay, no, ay insima, incomplete man. No words, no ningon, signs. Ningon din ni Bagabat, hindi ginamit ng Panginoon at ng mga apostoles. Di man i-period, kama man eh. Ah. Anong imamang i-period? Munang ma-period, imong pagsabot. Padayon. Katagang ito ang diwa ng kanilang mga gawain at utos ay Katolika o pangdaigdigan at pangkalahatan. Inyong gawing alagad ang lahat ng bansa. So klaro, Katolik! Iritso lang lagi basa. Munang aaron makumplito, parang dili ma-incomplete ba? Ay insi. Tanggap mo ang sabi rito, saan ang galing ang katagang Katoliko? Batay din sa libro niya. Ang unang gumamit ng katagang ito ay si Obispo Ignacio, Obispo ng Antioquia 107. Ang unang gumamit ng terminong Katoliko year 107 si Ignacio. Tanggap mo yan o hindi mo tanggap? Okay. Ato na lang yung tugutan, parang waman dyan sa kafocus sa subject matter na church founder. So, padayon gusto bag. Padayon gusto bag. No? Okay, ato bag mo na eh. Kaya mo mang giangkon o imong gikutlo ka ng Apostles' Creed, naman mas ako dire. O ka ng imong gingon nga si Ignacio, 110 AD na suwat. No? So, obispo pa dyan. Nga nasayod ba mo nga si Ignacio tinunan ni Juan Ibanghilista nga suod sa dughas Ginoo? The more kamukutlo ni San Ignacio, the more nga nagkaduol mi nga dos Ginoo! So, uyon ka! Uyon ka! Ang nag-imbento sa terminong Katoliko sa Roman Catholic Church. St. Ignatius invented the name. Tanggap mo yan. Dawat ni mo na nga gi-invento ni Ignacio ang pangalang Katolika. Dawat ni mo, dili. Tobang! Invented, not founded. Lahi mo na. So, doon. Nagtubag pa ko. Nagtubag pa ko. Imong ikutlo ni. Nga ako lang tabangan kutlo. Kay wala kakakutlo. Niya sa Roman Catholic Reverend Edward Taylor. Mari lang kutloon. O, niya, diri o. Nag-ingon. Dire, atong basahon. It was to stress the unity of the universal church that Saint Ignatius invented the name. Yatras lang nato gamay. Ha? Huh? Yatras ito gamay. Sama rin ang page. Ayaw putla lagi. Ngayon din eh, the church founded by Christ is here for the first time called Ramirez. The Catholic Church! Mauna! Interpretation continue. Stop the tubak, interpolation, continue. No. So, mato diha sa libro, for the first time, yan kung gi-invento ni Ignacio, for the first time, gitawag ng Iglesia Katolika. 107. Tama? So, 107 lang, first time na gitawag na Katoliko. Dugod kay gi-invento ni Ignacio. Tama? Sayon kay nga pangutana. Ato bag, mauna eh. Damong nga imong gutloon si Ignacio, magkaduol mi. Kay imo din gipamatud-an nga diha ang Iglesia Katolika sa first century. Wa ka magbungkag, nagpalig-on
imo mga pangutana sa kamaturan nga akong dala. Dugang pa igsong parba. Kasayon ka ba nga si San Ignacio tinunan ni Juan Ebanghelista o ang nag-appoint niya nga obispo si San Pedro? Na-connect ka na sila sa Mateo 16:18. Ikaw, Pedro, ibabaw na yung bato, tukuron ko ang akong iglesia. Nagkaduol na ta sila, nagkalayo. Okay. Saan mababasa sa Biblia na si Ignacio alagad sa mga apostol? Wala sa tima! Wala sa tima ni Mr. Moderator? Objection, Mr. Moderator. Objection. What? Ika'y nagsunti nga si Ignacio, nagkadoon mo. Ika'y nagsunti ka ba? Hilom sa mo. Behave sa mo kay na moderator. Atubag mo ni. Humana ang interpolation period. The 15 minutes interpolation period. Ang tubag up. Ang tubag mo kini mga pinangga. Ni gamit man sila libro. Una, Biblia ra ninyong dala. Namo mo mga libro. Kun mauna inyong gusto, amigo ra mo sa inyong gusto, pili-pili ra din inyong libro. Ni ay libro. Nga si San Pedro mo ay nag-appoint niya nga Bishop of Antioch. Excuse so me. Nagkadoon. Excuse me, time is up. Yes! Ladies and gentlemen, naka-relax na ba mo? So, let us continue. This time, Ministro Ramon Parva has comments of the first proposition. The time is now on. Ayun. Salamat mga kaibigan. Karaigsoon. Katagad ninyo, napansin niyo sa mga tanong ko. Duro kaiwas. Hindi dapat ni Iglesia Katolika, Iglesia Paiwas. Pagkataan ako, saan mababasa si Ignacio alagad sa mga apostol? Ang pasahon, libro katoliko. Bias! Ang pagpapagkataan na Biblia, niya ang pasahon na pumuskrib nila, libro nila. Diyan sa may tema, pamatunan, patutunayan sa Biblia o mga referensya. May referensya, wala may Biblia. Biblia, punta tayo. Ilan siya, sabi niya, yung iglesia, ginayo ni Kristo. Kaya, kasi niya ilang ginayon, ipahinan na lang sa ulahi. Doon na puno sila sa iglesia ang itukod ni Kristo. Hindi natin. O, Galacia 1:22. Nakita ko ba yung ba? Ano dyan? Binasa mo, binalito na lang. Pag binasa mo sa unahan, yung sinasabi ng sinonimo sa mga writers, pag binasa mo sa unahan, ipaliwanag, itinalikod yung iglesia. O di naitikas? Ilit na pangalan. Ayon ba yung iglesia na sa Biblia? Galacia 1:22. Republic, Galacia 1:22, Tagalog at sa Bisaya. Diatong higayuna ang mga sakop sa iglesia ni Kristo dito sa Judea. Ano pangalan ang iglesia na sa Judea, na doon yung Jerusalem? Iglesia ni Kristo. Pagkatapos, 19th
procedure nila na tibuok inusawa kung rin nalang kung iglesia ni Tuko ni Cristo. Objection, Mr. Moderator. Napamatuod naman siya sa ikadwang tima. Ako nga ngayon siya, nag-iskot naman sa Iglesia ni Cristo nga mao na ikadwang tima na mo. No, nga. So, Mr. Moderator, focus lang siya sa akong ipabarog o sa mga referensya. Iyang ipakita ang mga litra-litra diha, ang referensya. Excuse me, excuse me. Excuse me, Sir Parba. I would like to read the first proposition. Pamatudaan ko nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesia nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Ang imong istorya ganina mao to nga imong pamatudan. Ang buti pasabot, your negative comments should be uphill. Negative comments. Ah, sige. Okay. Time's on. Continue, Sir Ministro Ramel Parba. Gusto ko niya kadali-dali. O di ako nang makmakam. Pinapagal ko nga para hindi siya mahirapan. Gusto ka lang masaktan. Saktan na natin sa salita ng Diyos. Ganunin mo siya. Bakit sinabi na Iglesia Katolika doon sa panahon sa mga apostol? Kaya ang unang iglesia, gisulod. Gisulod sa mga bakapo manalagna. O, 2029, ito. O, 2029, sa buhat. Kaya ato mabasa. Ito, mabasa na ito, MB. Nang himalo ako, natapos sa akong pagikan. Objection, Mr. Pagkastor. Objection. Nasa doon, Tima. Wait, wait. Time is off, man. Nasa tong tema. We give time for the objection. Nasa atong rule, Mr. Moderator, kung ang maglalantugi mo kawas na sa tema, kinahanglan iyang ipasubay pag-usab sa tema. Ika nang ilang nitalikod, muritso naman na sa ikaduhang tema. So ako hang yun, hadaghan man sa libro diya, wala na nagamit. So gamita nga, litra po litra po diya, nga dili tinuko di Kristo ang Katoliko. Objection is granted. Objection is granted. Continue. Sir Ministro Ramel Parma, manindog ang mga taong magsulting balitan sa pagbulag sa mga tinunan, sunod kanila. Objection, Mr. Time's up. Objection, time's Mr. Moderator. Time for the objection. What is your objection? Klaro akong objection. Ni-denied naman ang moderator. Ngayon, ipadayon pa man siya ng nisod ng mga lubo. Muritso naman sa ikaduhang tema. I-reserve lang na sa ikaduhang tema. Okay, mao naman na. Ang tema karon, ngayon matuod niya iglesia ang simbang katoliko, gitukod ni Kristo. Ipamatuod niya dili, tinukod ni Kristo. Okay. Objection granted. Okay. Continue. O sige. Ang akong alagad tulong, sunod sila sa panahon, di ba mga ngayon dito ba? Kunya ako lang ang ipangutunan, ang misunod sa panahon sa mga apostol, kung ang ato'y nagtalikod, nagtulong, butang balitan. O, kisa man ako na. Objection, Mr. Moderator. Ligan man. Time's up. Natay roll, mga pinanggap, yung sunod. Ay, kamama! Time's up. Objection, Mr. Moderator. Pulipulita. Objection, Mr. Moderator. What is your objection? Niingon na ka, Mr. Moderator, nga akong objection granted. Yes. Pero nagpadayon pa man siya. For the negative comments coming from Sir Ministro Ramel Parma, please adhere to the main issue. Adto ni mo tubagon dito. Sir Parma, time's on. Continue. Okay. Matod sa ilang libro, kinsay gi-invento
sa pangalang Katolika. Usbon ko. Yeah? It was first used by Saint Ignatius, Catholic. Is the ancient name by which the Church of Christ has been known for 19 centuries. It was first used by Saint Ignatius, Bishop of Antioch in Syria. Pagkatapos, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Matulia, Saint Ignatius invented the name. Ang salitang apostoliko ay idinagdag sa pagsasalarawan sa simbahan. Awa, tinig ni magdugang? Tinig ni magdugang? Katolika, ilang pa? Diman nalilo ha? Gidugang nila na. O niya, kanang pangalan Katolika. Gidugang ka na. Aminado sila. Apostles Creed 1:86. The moment heresies arose and schisms, Catholic was added to the name Church. Katolika, gidugan na, idinaglag lang lang ni Ignacio niya. Ipulo, ni Ignacio na. Ipinsa ko na si Ignacio. Mutana to, alagad ko lang ni Cristo. Asa yung pasahod, lipo nila. Mutana ko sa Biblia, asa. Asa yung mga rambo. Di ba? Yan na, mga tinayo, naisip kinip, ang pangalan ng mga apostolika, idinagdag dugang na po. Isa pulong Katolika, idinagdag. O, dito na naihampas. Yung Apostolika, idinagdag. Hampas na naman. Hampas na makaluloy. Diba? Ako galing yung nahina, iyan ko tinali-dali. Para mahinawaan ko niya nga, wahin at Biblia. Kala pulong Iglesia Katolika. Diyos na ano ba, bawal na Diyos? Ha? O, oh, ito, 12:32 ng Deuteronomio, doon narabay sugo ang Diyos. Eh, ila, gidugang ng Katolika, gidugang ng Apostolika. Deuteronomio 12:32, ngayon ang Diyos, pamati mo, unsaon pagsunod sa iyang sugo. 12:32, ano yan ato mabasa? Deuteronomio, bisan unsang butanga, nagisugo ko kaninyo, nga pagabuhato ninyo. Dili mo pagadugangan ni pagakunhuran mo usab ikaline. Idinagdag yung Katolika. Idinagdag yung Apostolika. Oh, ito naman, Roman Catholic. Kaya naman Romaga, diin mo na. Oh, nangaw na to. Oh? Religion, Doctrine and Practice. Page 454. Ano yan naman yun? Oh. The word Catholic, Roman, I mean, sorry. The word Roman being added
po, bro. The word Roman being agen agen oh diduga katoliko duga o dili apostoliko duga o dili festival ang pangalang Romana duga o dili duga siapa itu 1545 mana Romana. Oh, di ata arita sa terminong mismo na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ano sama nga? Didugang, ditubuok ang Apostles' Creed in 1870. Kailan? At the Vatican Council. The name Roman Catholic Church was proposed but it was rejected. The bishops assembled unanimously decided upon this official name, the Holy Catholic Apostolic. Katoliko na dibati kay masakitan sa ilang buong gisi. O sige yun, 1870. Ang tibuok official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church. Remember my friends, Magellan landed in the Philippines in 1521. Dari 1521, wala pa yung official name. Kalo sa, kalo sa? 1870! Edi! Oh, wala pa! Kapagkos magilan, napatay na lang, sarapo-lapo. Ha? Wala pa yung pangalan. Official. Hindi mo siya, hindi mo siya dito, kundi Kristo. Wala raw pangalan. Ang sabi sa kanila, may pangalan. O di, hindi nga yung iglesia ito sa ni Kristo. Sabi mo, yung iglesia ni Kristo, walang pangalan. Isa inyo may pangalan. Di, hindi nga may Kristo ito. Continue, sir. Oh. Religion doctrine practice. Pare Ramani. Oh, pare. Pagka pa ni pare, niya. Sukiho na niya ang tibuan niya, pare. Personalan! Personal! Both secular and pare. As well as from the Bible. Bible, ha? Considered as a human document. We learn. Natutunan natin. Ato natutunan. Anyone ever katun? We learn that Jesus Christ established a church which from the earliest times has been called. Na itawag o wala? Has been called the Christian Church or the Church of Christ. Holy Catholic Apostolic
Apostolic Roman Church na ipangalan ni Kristo. Way pangalan Kristo? Hibaluin ninyong tanan kauban sa kasama kagalon. Oh, hibaluin ninyo. Hibaluin ninyong tanan. Ano ba katalab nyo to? Masa ba niyo? Og sa tibuok na katawan sa Israel na tulo tubod sa ngalan ni Jesu Kristo na nasa ritlon ngayon ginansang sa krus. Onsi na? Ini mau ang bato, lagi sa likuway sa magtutungod, nga nahimong pangulong bato sa pamagang, o diha sa lain, walay kaluwasa! Walay laing pangalan sa taliwala, walay laing pangalan sa ilalom sa langit, nga nahatag sa taliwala sa mga tao. Hatag na sa Diyos, dili gi-invento Ignacio. Yaw sa mali, nga diha kaniya mga luwas kita. Asa magkumaluwas mo na? Katulit o, bisan gi-invento? Konsilyo sa Nicaea 325. Roman Konsilyo sa Trento 1545. Ang Timon Iglesia Katolika Apostolika Romana Kanusa 1870. Na ay pangalan Kristo. Wala! Jambo! Jambo! Objection. Nagpamatuod naman nun sa Iglesia ni Kristo. Kinahanglan iyang gubon. Kaya dapat na sa unang tema ron. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana tinukod ni Kristo. Wa jug ka kaguba. So Mr. Moderator, pabalikas ya. Kay objection na, is granted. Objection is granted. Sir Parma, you are in the negative comment at this point in time. Gupa ang Katolika. Ayaw ipamatuod sa ang imuha kaysa sunod ra ikaw na ang magmatuod. That is for the second proposition. So, Sir Parva, time's on. Sir Parva, continue please. Kapag kayo mo, sige lang object. Usaon nato pag-ila sa tinuod ng Iglesia. Sa Biblia ta, ila sa doktrina. Di ba? Santiago 2.7. Public is to not change in the world.
Do we not insult the holy name of Christ by which you are called? Do na giyoy ang mga Kristiyano gitawag sa pangalan ni Iglesia Katolika, repeat. Iglesia Katolika, nasa Biblia? Apostolika, nasa Biblia? Objection, Mr. Negrito. Time's off. Time's off. Ato nga tima akong pahinumduman, akong pinangga. Ani simang na siya sa ikaduhang tima. Gusto ko, Mr. Moderator, ipaguwas, wa man na magamit na mga libro niya. Ipaguwas nga founder, dili si Kristo. Ayaw pa pamatuod sa sikan nga tima. Dapat sa unang tima ron. The moderator would like to reiterate. Objection is granted. Why? On the ground that the first proposition, ang positive is this one. And under the first proposition, the negative, ang bote pasabot, gupon sa ni Sir Ramel Barba, ang iyang ipamatuod. So goodbye, Sir Ramel. Goodbye, ang iyang ipamatuod. Because you are in the negative side. Guba ang iyong ipamatot. Sir, continue please. Time's on. Okay lang. Naintindihan ko ng dati ng moderation. Pero people can see. Avoiding the facts. No? Klaro man, ano mga kumpul. Bakit niya kung di pa masa de, Roman Catholic, Gimbenton, ano ba ito? Ano ba yun? Ang akong pinanggang ay gisuon nga nung ni-objecta kay wa naman siya musubay sa tong kasabutan. Ing na lang nga wa kay igatugan nga referensya. Dili kay mapabarog na kas ikaduhang tima. Unya, gigranted na akong objection sa moderator. Unya, kung mabadayon nga kay punana, matod pa nimo ako batan-on nga nagsupak-supak, tiguan na po kang sigsupak-supak. Still off, ha? The time is still off. The commentator would like to comment. The moderator would like to comment. Diya sa ato ang kalagdaan sa maong debate karong palisa nga wala tay under or below the belt. Kanang mga personal, wala na na-appel. Wala na na-appel. All public, no signs for provoking or provocation. Okay, so atong the moderator would like to reiterate at the first proposition gipamatud-an dire sa Iglesia Apostolica Romana nga ang ilang simbahan mo'y matuod. Onya, gitagaan na to siya 25 minutos. Affirmative views nila nga tinuod ang ilang simbahan Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tinuod! Unsa may role sa second group ni Sir Ramel Parba? Ang iyang role, pagguba, pag-ingon na dili na tinuod, pinaagi sa ebidensya o referensya. Okay? Okay, so klaro na siguro na. So, time is on. Continue. Nasabta na lang ninyo. We're winning time, 6 minutes. Nasabta na ninyo. Balik-balik na lang ako, sige.
Ignacio, a Catholic, Saint Ignatius invented the name. Sa mga apostoles! Sa mga basa! O, sa mga basa! O, bilisan!
minutes. Okay na? Okay na. Okay na mo? Okay. So, karon mga kaigsoonan, atong tagaan og 15 minutos. Unang interpelation period para sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. 15 minutos for interpelation. The time is on. Unang pangutana. Kay imo mang gisupak ngang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili tinukod ni Kristo. Naamang kay dalang libro niya, daghan kayo. Mabasa ba diha, Mr. Parbal, litra por litra, nga dili si Kristo nagtukod? Mabasa? Oo o dili? Ako tubag. Ayaw ko. Tubag, one minute. Ako tubag, klaro ha, one minute. Yeah, start, start. Ang tubag, kita ka anong usa ka minuto. Okay, tama. Tama, sakto. Thank you, Mr. Director. Ako tubag, nabay mabasa nga dili Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ako eh, ako nagaling gibasa ni Mike. Iya pagi kasulatan, not really. Iya mau nih atur Rodrigo. Kenapa sih ya? Oh, apa sih pangalan nih mo? The time for tubag is up. Okay, time is on. Continue, Father Gitgano. Objection, Mr. Moderator. What is your objection? Naa sa atong tema kun oo o dili kinahanglan tubagon gayod. Okay. Ang atong pangutana, Mr. Moderator, mabasa ba litra por litra? Ayaw mi tubaga sa una-una lang. Basa ha. Mabasa o dili litra por litra? Under the commentator will say the following. Under sa mga kalagdaan sa debate, ang pangutana nga oo o dili kinahanglan tubagon gayod. That is number 6. But under number 13. Ang tubag tagaan og usa ka minuto. Nga sa ato pa tubagon una oo o ba dili unya mo explain siya sa yung tubag go for 1 minute. Continue. So time is on. Continue, Father Gitgano, for your interpelation. Mabasa ba litra po litra? Kay daghan magang libro nga magamit diha ang akong pangutana. Mabasa ba litra po litra? Nga Iglesia Katolika Apostolika Romana, yan ang imong dalang ang mga libro tinukod ni Kristo? Dili tinukod ni Kristo? Oo, dili. Okay, ari akong tatag. Mabasa ba po? Ana sa atong paksa pamatuan di ba wala na basa ho letra po letra tanan patutulayan na sa tema kung magamitan na abogado ngayon ng ganyan ay kaysa may nagnakaw si Pedro saan mababasa sa Korigo Pinal na si Tampulano nagnakaw na kalabaw at hindi nagnakaw na kalabaw. I-invento ni Ignacio 107 ang pangalan Katolika. Kung saan magbasa na sa Biblia? Tubag is up. Okay. Ningon mangka nga way mabasa litra por litra ni anang imong gikutlo nga there's an objection. Time is off. There's an objection. What is your objection? Ang naa sa atong gisgutan diha, dili maghatag og komentaryo. Diha ra sa teksto. Diha ra atong tema. Buhatag sa teksto.
dili mabasa. Kuha mong kumusulti, ano? Objection is granted. Objection is granted on the ground of kalagdaan sa debate number 11. Okay. Ang mangutana, dili mangumentaryo. At kura ang iyang komentaryo sa iyang baro. Please proceed for interpretation period. Time is on for interpretation. Please proceed, Father Gitiano. Imong gigamit ang libro ng Roman Catholic, Reverend Edward Taylor. Ngamatod ni mo, imo ning gikutlo, it was to stress the unity of the Universal Church that Saint Ignatius invented the name. Nya atlas tagamay, the church founded by Christ is here for the first time called the Catholic Church. Pangutana! Nadungog ba ninimo wala? Imo manggiangkon. Time is on, Father Gitgano, continue please. Imo manggiangkon nga imo ning nabasa. Ang pangutana kay imo maning nabasa, kinsa may nagtukod sumala sa imong nabasa? Good for 1 minute. Moderator would like to remind the speakers, debaters, not to go nearer because it is an act of provocation. Donut shout. Sunod, pangutangan. Correct. Sunod, pangutangan. It's not an act of provocation. It's to clarify something. Wala na to, the moderator would like to say this one. Number one, wala diri sa kalagdaan sa debate nga ang either speaker or debater would go nearer just to prove what he says. Wala diri. So, to avoid any act of, shall we say, to provoke either party, you should prevent yourself from getting nearer to each other.
pray na lang tayo para hindi tayo tatagal. Thank you. Okay. Pero, so, thank you very much, Sir Papa. The truth, the truth, it hurts, but it heals. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, Sir Papa. Time is on now. Okay. Sir, Father Gingalo, you still have 8 minutes for your interpellation. Please proceed. Akong gisundan ka igsoong parba sa imong dokumento. Ang akong pangutan na mo, wa man ko mangutan nag meaning. Diri ba unsay mabasa diri o kinsay nigibasa man kanino? Abangutan na. Time is up. There is a objection. Nag-comment na naman siya. What is your objection, his sir? His duty is to ask question, not to give comment. Objection is granted. So, Sir Father Gingalo, please proceed. Time is on. Kini mao nga referensya akong ipangutana, no? So, palihog, ari ko dire. So, sumala ni ining maong libro nga imo mang nabasa. Kinsa may nagtukod sa Sibang Katoliko? Si Kristo o dili? Paliwanag, sabi ko, Ignatius Inventus. Found, itinayo ni Ignatius. Therefore, ini Cristo. Si Cristo dahil, bitawag ko pangalang Ignatius. Napamatukan na nakawat si Tampulano. Pinahaman pa rin yun. At hindi si Pedro. Hindi si Karun. Hindi si Karun. Ang sabon ng makakagulinto ha. Diba? Hinay. Hinay. A very, very good. Kay imo mang nabasa niining libruha o ang niining libruha The Church Founded by Christ and Saint Ignatius invented the name. Kung ang invented para nimo mo po nagtukod, imo ang kunon duha din na magtutukod sa Iglesia Katolika sumala sa mong imong gigamit ng libro. Sunod, pangutana. Kinsa man yung itinuod niya nagtukod? Si Ignacio o si Cristo? Tubag, 1 minute. Sa iyo ka, pangutana. At tinawag na Iglesia ni Cristo, si Cristo Gatuno, Iglesia Katolika, si Ignacio! Kay imo man yung ipamugos nga si San Ignacio may nagtukod sa Iglesia Katolika, ang pangutana sumala nining inyong libro nga naguluhan o basahon ang katotohanan dapat malaman ukol sa mga aral ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang pangutana, sumala nining libro, kinsay nagtukod sa Iglesia Katolika o kanusa? There is a request. There is a request. And that request is granted. Oh.
referensya sa matag habi. So atong hilngon, tagahan nato og panahon kung musugot na ang interpretation. Okay. So, what is nakibaw silang libro? Time is up. Time is up. Napangutan na, yeah. Mr. Moderator. Here is a request. Sir, what is your request? Okay. Okay, kinsa'y magsusulat? Okay. Interpretation. The request is granted. Ang kibawan ako, ani, ang gasulat, ani, Depensor Katoliko, Tagalog. Ang gihimo karon pag matuod o dili pag matuod, gihiling ang mga referensya. Maunay ato karong gihimo, gihiling ang mga referensya. Ang pangutana ni anang inyong abasahon, gitug-an man nga si Emperador Justino sa tuig 500 century. Ang pangutana karon, muuyon ka ba nga si Emperor Justino ang nagtukod sa Iglesia Katolika? Sumala sa inyong basahon. Sumala sa inyong libro ang mga lobong mabangis, mga pare. Yeah, oh, masama. Time is up. Akong naobserbahan, the moderator would like to say this one. Ang akong naobserbahan mao ni, nang lapas naman mo sa akong kalagdaan sa debate. Publiko, please. Akong opdong tingali pagbasa kining kalagdaan sa debate para mapahinumduman nato ang both parties. Father Gitgano and Sir Ministro Parba. Akong opdong, ibutang sa inyong una-una. Time is up. Number one, kada tema aduna'y usak kabarog na 25 minutos kada habig. Uguman sa barog, adunay 15 minutos nga mga pangutana, 5 ka minutos ang ribatal. Oh, okay na lang ninyo. Ang matag manlalantogi, dili mo biya sa tima. Aya mo biya sa tima. That is our kalagdaan sa debate number 2. Og badlongon gayod sa moderator kanang mo biya sa tima. Number 3, maka-object gilayon ang matag manlalatugi ngadto sa moderator anytime kung iya kining nabati nga kini mitipas na sa tema nga gikasabutan. Importante kana kaadto mao nga aron dita maglangan, time is on, interpolation period for Father Gitgitan, please continue. Gitgano, I mean. Pangutana. Kay imo mang giingon nga si Ignacio ang nagtukod.
unya na amasin yung basahon si Emperador Constantino. Si Emperador Constantino. Ang pangutan na karon kinsa man ang among dawaton, ang una nimong pahayag o karon sa inyong basahon. Lumatag toge. Ang pagkalipon, pag-ili sa pangalan sa Iglesyang Gitukod ni Kristo, usalang na sa ikin Iglesia Katolika, mao man ay bunga sa pagkalipon. Bilis na pangalan. Asa? Ignacio. Kaya, na may mga pagtulunan. Diba? Naipagtulunan. Asa? Naipagtulunan na gipag o. Si Justinian. Yan please, tong, audience, behave. Please, behave. Yan itong bumagsak ang Roman Empire, 476, ang western part. Si Ignacio, nasa si Emperador Justiniano, ni Polisya, iyang invade ng western part. Diyan sa eastern. Ha? So, sa inyay ka mo, impose niya, history na, ipatungan niya ang Justinian God. O sa dito, doktrina sa Trinity. Diferensya. O. Musahon sa kala, ang pagtudlo o sayok na pagtulunan is the right objection. There is an objection. What is your objection? He's got the same pagtulunan. Ako, isang gisundan karon Mr. Moderator sa founder. Ang pangutan na karon puro ba rin na tinuod ang inyong imong ipahayag o ang pahayag sa inyong basahon. Puro ba na tinuod? Oo o dili? Pareho ang tinuod. Tumag for 1 minute. Pareho ang tinuod. Kaya ang pangalan, akong isgutan, sila Ignacio, Consilio sa Trento, obispo na. 1545, lain na sana mga obispo. 1870, lain na sana mga obispo. Gibuot ang Iglesia Katolika. Si Justinian, gi-impose niyan Justinian God na dito, at yun ang lilimuto sa Kaisentel, dyan ang pag-usa niya na, kanang si Cristo Dili Diyos. For both speakers, you have 5 minutes rebuttal. For both speakers, the Iglesia Katolika, Iglesia ni Cristo, you have 5 minutes rebuttal. Ang una, negative. Ang muna, si Ministro Ramel Parba. Time is on. 5 minutes rebuttal. Sabihan sa among mga no more objections. Higala na among mga Katoliko. Kayo ng Pilipino. Dear brothers, when it comes to blood, no? Pagkalahi sa pagtuo, kailangan tayo religious freedom. And that religious freedom is given to us by the Constitution. Ang invent ay means power established. O di kitungkol.
dito. Ah, si Justiniano. Oh. Ang ipatuman ba na niya kanang Justiniano o mga balaod sa Roman Catholic Church? Ipatuman niya sa Empire? Oh. Kaya, ganoon pa sila na ito na yung mga obispo. Ay, mga obispo patuloy ko. Huwag ka nisbuti sa konsilyo sa isip si mga pangalan. So, ang akong puntos diri, ang itaon, asa man babasa na ang Iglesia Katolika gigili gitukod ni Kristo. Kinahanglan pa to na gibasa naman ako, invento ni Ignacio. Pagbasa na ako, nag-invent, establish ni Ignacio ang Katolik. Therefore, it's not gross. Unless you would tell us that Christ and Ignacio are the same person. Pero hindi naman ang mga Pinoon. Meron sila na alagad po nun na asa ilang ibasa, libro na po nila. Huwag akong basahon sa among Pasugo Magazine. Daghan ba yung Pasugo Magazine? Kag-inon, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, hindi gitukod sa Ginoong Isokristo. Alam niya, sa mga? Nga, mauni gitukod? Oo. Asa tong pahila, nga maumandali inigi putlo sa pare? 25? Atot na dili. Hindi galing kay Jesus ang pangalan Iglesia Katolika Apostolika Romana. Gitukod niya ni sa pare na si Trinidad. Sa mga pasugo sa Iglesia ni Kristo. Pero, bias, pagkalibro na mo ang usul kilang anak na walang evidences. Isa may nagsulti ang invento ni Ignacio ng Catholic. Isa man, sila. Ilan man ang libro? Edward Taylor. Pari pa lang nila. Niya pari yung sabi. Ano magsupak-supak na din sa iyang amo? Diba? Senior, namatay naman gali. Lugay. Mata, paray-paray, supak-supak po na yung amo. Diba? Napangitaan na nga. Ano yung sa pasundo na mo na hindi itinayo ni Kristo ang Iglesia Katolika? Dawato na ninyo. Ngayon, yun mga, inyo man ang libro. Bias na. Mawa na nga mong ipangutaan na sa Biblia. Kaya naman, Biblia, ay sukaranan sa kaluwasan, mao'y maghatod ka na to sa kaluwasan. Ikaduhang Timoteo 3:1. Unsa may history? Simple na kayo. Church of Christ. Iglesia ni Kristo. Inubos ng dugo ni Kristo. A very short and a simple name. O sa gibuhat, gitchap-chap ang pangalan ng Kristo. Gitangkap. O sa gipuli, una, Katolika. 107 AD. Tapos na Biblia. Huwag pagin makontento. Gituga. Time is up for time is on for the positive rebuttal for 5 minutes. Father, please continue. Igasubo na ako. Nga akong pinangga nga igsuon, wa jud kaguba sa tima. Narasasnan. Narasasnan. Pero wa jud siya kahingan sa founder. Pero, niya din ni mga igsuon, nga nagkasumpaki naman niya mga ideya in Taunoy, unang tukod si Ignacio. Unya nakurat siya, kaya siya atong mga libro nga to dala. Ingon po siya, oh, Xerox mo na, Xerox mo na. Sa kanya, Xerox ninyo, di mo tukag dinood? Nagkasumpake ang akong igsoon. So, posible, kung tinood pa ka, di magkabangi imong komentaryo. Usara imong itugan. Tundo naman rin noon eh. Onsa ilang panudlo ko magkasumpake ang mga pahayag ni ang mga igsoonan silang Pasugo Magazine. November 2002. Mga hidwang panalampalatayang inikalat ng mga bulang tagapag-aral. Hidwa! Hidwang! But, di mo na Tagalog? Nagabangi! Ay, mani magkasapul-sapul ta. Kaya di mo na Tagalog. Hidwang! Nagkabangi! O, matod pa nagkabangi, mga
mga bula ang tagapag-aral, pangaral. Wa jud niya magduba ang mga libro, daghan ta sag libro. Ha? Wa jud niya manggamit. Hindi unta nagdala lang siya og nang pusta na buwan ba? Nga nagiyon didto, Jesus Christ founded or someone else founded the church. Wa man jud. Mao na nga kanunay tani object kay ngano, wa naman siya mo subay estima. Ikaduha naman eh. So karong ikaduha, ato nang atangan, no? Onya dugang pa man kay sunan iyang ikutlo rio. Juan Trinidad nituo siya sa maong pare. Yan isupak siya nako nga pare masago. Wa niya tiwasa mga igsoon. Incomplete ang iyang pagbasa mo ng INC. Mao nang mga igsoon ko pagmata na kamo. Kaya ano, wa niya tiwasa pagbasa. Ako tiwasa ang pagbasa. Ang gisutlo niya nga Juan Trinidad sa kapare. Kaya nga ang dalawang pinaka malaking dahilan ng mga grupo ng Iglesia ni Cristo laban sa Iglesia Katolika. Una, ang Papa hindi galing ni Cristo. Ang Katolika hindi galing ni Cristo. Ilang katarungan? Dili katarungas, pare! Dapat tiwaso na to. Tiwaso na to. Una na, nasakpan na mo. Naingon din ni Kabinaw. Wa niya tiwasa. Kung matinudaanon pa siya, iyan ang tiwason. Public behave, please. Kaya kung doon naman siya, kagalingon nga kining invested interest, mauna, nawa niya tiwasa. Wala akong tiwason, mga igsoon. Hingon ang pare, mga igsoonan, nawa niya tiwasa. Galing kay Jesus ang tungkulin ng Papa. Galing kang Jesus ang itinatag na iglesia. Ngayon tinatawag na Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa tiwasa. Onya niya public behave please. Public behave please. Ingon pa jud dinhi mga igsoonan naghangyo kaninyo. Public behave please. Kaya ang gawin mo, payo ko sa iyo, iwan mo na ang iyang iglesia ni Kristo magbalik sa dating layaw ng puso mo at muling makibagay sa tugtog ng mundo. So iwan ko ng iglesia ni Kristo. Naan sa inyong pasugo? Naan sa inyong pasugo, magasin? Public, please behave. Okay. Public, please o niya, behave. Doon ako ipabati ninyo mga igsoon. Kabisan din mga ordinaryo nga mga tao nakahibaw na ini. Ato paminawon. So, mga kaigsoonan, ay na lang to. Arin lang ta sa referensya. Ngayon din yung mga igsoon. Anong likot mo tag history? Public, sa home, please. Otso. Read the history books and see. Kung sa inyo nakita, wa jud babungkag niyang historical books nga akong gipresent. Ego lang yung taon siya na mapa. Onya din ni sa ilang pasugo. Inyo ni pasugo taon. Dili ni amo. Naingon din. Time is up. Time is up. Thank you very much. Public, 1 minute. Relax. So, ready na both parties. Both opposing debaters. Ang ikaduha nga tema mao kini. Pamatud-an ko ang Iglesia ni Kristo nga mibangon sa Pilipinas bisa sa tagna mao ang matuod na iglesia nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Onya, mao kana ang tema akong baligon. Pamatud-an ko kinsa may magpamatuod si Ministro Sir Ramil Parma. Pamatud-an ni Sir Ramil Parma nga ang Iglesia ni Kristo nga mibangon sa Pilipinas bisa sa tagna mao ang matuod nga
iglesia nga tinukod ni Kristo sumala sa Biblia og referensya. Si Sir Ministro Ramel Parba, tagaan og 25 minutos sa iyang affirmative comments on the second proposition. Time is on. Sir, please proceed for your 25 minutes affirmative comments. Thank you so much, Moderator. Sa tanang gala na ko, wala ko nagkalahin sa Biliron. Pareho kang nakita sa Biliron. Ang bargalan sa Iglesia ni Cristo sumala sa tema atong pamahalaan. Tutunayan po ng Iglesia ni Cristo mga tinuod na Iglesia ang itukod ni Cristo o sumagahot sa tagda sumala sa Biblia o mga atong sang ibawan ang Iglesia na kang Cristo yung pahasama kini sa templo. Pabasa nato sa Efesios 2:21 yan lang pumabasa. Nakaliya, ang tagsa-magsa nagitukod ipahaon para mabalay na magatrupo sa pagkausa ng templo na balaan diya sa Ginoo. Ang tinuod ng Iglesia ipakasama sa templo. Sabi ninyo, ang templo ni Solomon o sa iyo din nun, siya nagtukod. May nasa Garlong Prodica 2:5 sa Tagalog. Malaki ang templo ipinatayo ko. Sapagkat, higit na nakila ang aming Diyos kaisali ng mga Diyos. Tinaw, aliwanan, ang sabi, matod ba sa Biblia, gitukon, itinayo ni Solomon ang templo. Pero kung ito na, siya ba ang actual na gabas, mutaksimento, o niya, o kasi kasangkapan sa pagtuon sa templo? Sa unang hari, 5:18, di ang ato mabasa hindi sa Biblia. Ano yung ato mabasa? Unang hari. Huwag magtutukod, ano ninyo ha? Mga magtutukod ni Solomon, huwag mga magtutukod ni Hiram, huwag mga gibilhanong maoy, naghulma kanila kung nag-andam sa kahoy o sa mga bato, aron sa pagtukod sa balay. Si Solomon, sabi niya, itinayo niya templo. Pero na ay mga kasangkapan, nagtayo rin, builders ni Solomon. Sa iyong kaminan na gitukod ni Solomon ang templo, dili. Sa iyong kasagino sa Biblia na ang mga kasangkapan, ang mga tao niya magtutukod, dili po. Kasangkapan po sila. Pura na po na San Juanito Bridge. Para San Juanito Bridge, sabi, kay tayo ni Marcos yan. Pero kay sino sa San Juan? Di ba? Kung na engineers, bulldozer dito, ang mga mga kasanay mo, pero pasok sa mga. Kaya kasangkapan. Yung iglesia, gipahasama sa templo. Ang ating ipanutana karon, ang iglesia na gitukod sa Ginoo Hesus Kristo, sumala sa Biblia, sa tagna, sa kayas. At sana ang antayin ko na sagutin ito ang referendo. Dahil. Sa kayas 13:7 hanggang 9. Ang sinin nyo itong tagna o hula, kailangan bisa sa gahong sa tagna. Yan ang patutunayan ko. Aliya, sa Aliya, stress is yet in the moment. Wag pa matao si Kristo din eh. Ngayon, pagmatao is para batok sa akong magbalantay sa karnero. May magbalantay sa karnero. O batok sa tao nga akong kauban. Nagingon si Jehovah sa mga balon. Samaria ang magbalantay. O kang mga karnero, managkatibulaan. Kung pabalikon ko ang akong kamot sa mga magagmay. Huwag mahitabo sa Tibuok Yuta. Tibuok Yuta, buong lupa, nagaingon si Roma. Ang duruha kabahin. Ilang kabahin? Duruha. Duruha kabahin. Pagkaputlong
og mga matay. Apan ang ikatulong kabahin mahabilin diha. Ito na yung ikatulong kabahin. Ugdanpon ko ang ikatulong kabahin ganto sa kalayo. Ang kalayo mismo tanahay man. Ugulayon ko sila ingon sa pag-ulay sa salapit. Ugsulayan ko sila ingon sa pag-sulay sa bulawan. Sila magatawag sa akong pangalan. O pamatiyon ko sila. Ako mingon, kinumawang ayak kong katauhan. O sila mingon, si Jehovah, mong ako Diyos. Sumala diri sa tagna, may pastor o magbalantay sa kardero kapag asamaran. Kinsa may katuwanan nito na. Mateo, 26:21. O niya mingon kanila sa Jesus, natalang kamu mga pangdol tungod ka na ko karong gabi una. Kay nakasulat na pagasamaran ko ang magbalantay o ang mga karnero magapatlaag gikan sa palog. Kinsa man magbalantay sa karnero mapagasamaran? Si Kristo ang katumbas anak. Ipatay siya. Itugot sa Diyos kasi ang mamatay. Kunya, ang sabi may tamo, matulpa, magkatibulaan ang karnero sa kawan. Hain maning kawan, okay? Yeah, sa English. Take it therefore to yourselves and to all the flock over which the Holy Spirit has appointed you overseas to feed the church of Christ which he has purchased with his blood. Ay na palon, Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Matod pa sa tagna, sa tibuok yuta, unang Korinto 3:9 ang yuta, mauli ang Iglesia. E maunigin ko ni Apostol Pablo, ay kami mao ang basing kamagbubuhatan sa Diyos. Kamu mao ang una sa Diyos, ang balay sa Diyos. Yuta, ang iglesia. Ang iglesia, doon ay puro kabahin. Ang duha kabahin, si Metabo, pagkaputlon o, ha? Pagkaputlon o kung sa mga matay. Apan ang ikatulong, saan man, mauli katawahan sa Diyos. Iglesia ni Cristo ang kalawin. Ang kawan. O niya, doon na ba d'yo'y tulo ka palon ang iglesia? O, di aatong basahon sa Last Days Bible. Medyo na lang ta. Gawa, nostrate and web. Because God's promise is to you and to your children and even to all those in distant lands at times. Pag inyo na basahon sa Rule Translation, distant times and places. Malayong mga panahon, malayong mga dako. Doon ay tulo, mag-iskuta dire. To you, matupa, sa inyo. Kinsan may ka-istorya diyan ni Apostol Pedro. Sa 2:26, ang giningo diyan, 2:29 na lang. Busa kahimaloon sa matrugan ang tibuok nga balay, he said. Ang balay ni Suda niya, pag inang balay, sa Tagalog, angkan. Pag angkan, may magulang, may mga anak. Kunya, may ikaduhang grupo at sa inyong mga anak, children. Children man isa usa. Pagwari, aliha, sa unang kurito, wang kukin si Mami Mabasa, matod pa niya, Apostol Pablo, ipanganak ko kamo, pinaragi sa, pagwari sa, ibakilyo. So, ang mga hintil sa panahon sa mga apostol na nakonvert sa iglesia, mawag mga anak sa pagwali sa maayong balita. Ang iglesia na nagsugod sa Jerusalem, Mateo 16:18, ako naman nagibasa, galila, nagibasa natin sa ating igala, iglesia, dito ko ni Kristo. Sa whole organization, it was Christ to establish the whole organization.
ang unang mga converts, mga Hudyo. Si Kristo nagtukod, kauman niya ang mga apostol. Kunya, kailangot man niya sa Turkey, sa Asia Minor, kailangot niya sa Europe, sa Espanya, sa Roma. Ang nagtukod dito, mga lokal na si Apostol Pablo, magtutukod ang tawag sa kasangkapan niya, siya mo nabaog sa templo ni Solomon ba? Masahog na to. Una Corinto 3:10, niya ang atong mabasa, sumala sa grasya, nagihatag ka na ko. Nakadawag ko grasya si Apostol Pablo. Ingon nga, maalam niya magtutukod sa balay. Malaki niyo, si Apostol Pablo, nagwali siya sa Europa, sa Asia Minor, sa Turkey, manami sa Asia Minor. Yabog niya siya ng mga lugar. Nagtukod ba siya? Nagtukod. Tawag niya magtutukod. O, aminado ba ang wadya, mga libro katoliko? O niya, tama ka ba? Makitao na. Ha, masahol na. Tama ka na sa inyong ministro, founder. Tama lagi na sa inyong pasugo, founder. Kaya si Apostol Pablo, nakalita yung founder, na ipagtutupo na sa panahon ni Solomon, ang nakasangkapan. Si Apostol Pablo, magtutupo na hindi sa football organization, sa dapit sa mga hinting, sa Europa, sa Minor. O niya, o yun ba ang mga parihana? O niya, itawag ba nila si Apostol Pablo o si Apostol Pedro na founders? Eh, ano ba ba nag-ibang sa Somali? Pakita na si Ministro na nakapuro kay Pasugo Founders. O na yun, isa pa the churches the apostles left behind. Sulat din sa Paris, si Raymond Brown, asabi ni Dere sa page 120, ay kagod pa niya, I suggest that this ship were the Christians of the apostolic churches. That is, churches that venerated apostles like Peter and Paul as their founders. Founders ba si Apostol Pablo o si Apostol Pedro? Ato pa nila, founders. Di ba? Kung saan na yung utana na kailangan naging sa ikong ministro, founder. Ang iglesia po, sama na sa aking ginigon, tulong kabahin. Di na ako basahong din na katalikon kay pasukong niya lang sa sila sa objekto ko. Ha? Ako na lang ilaktor. Ang unang iglesia ni Kristo, Hudyo mga hindi, sa hula, sa karyas. And I would challenge Reverend Darwin to explain to me what is the meaning and the fulfillment of Zechariah 13:7 and 9. English ka, Hudyo? Duha ka bahin sa iglesia. Pagkatungkod mga batay, ako di masabot. Di pamatay. Ako na masahod wrote about Inquisition. Naglang ipatay ang kasi mga katoliko. Ako na parang sila. Ganyan na ako masahod. Diba? Kaya pagtalikod. Pagtalikod. Sa pananampalataya. Ay, pagdulo na sa'yo. 4-1 Christ. Ang 1 Timoteo 4:1 naghisgot ng pagtulunan. So ako hangyoon nga dili man ni about church and teachings but church and founder. So balika lang siya igsuon kay nahibaw na mangugo ana na pahak na kugot. Tani siya. From the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you.
sa kanibisnog ang kirin. Ikatulo, ang gikan sa halayong silangan is ang the Philippines. Hain na ang among gituhuan ka parties na katumanan o ang nasod na Pilipinas. Naabot, uyon ba ang parianak ng Pilipinas na sa Paris o halayong silangan? Sa unang pagkabahin ay Middle East Paris. Kung sa ganyan sa Paris na sa Brasio de la Costa, page 169, ang iyan natin pabasa sa pahayag sa Paris, it cannot be without significance that the country which stands almost at the geographical center of the Far East, the Philippines, should also be that in which Christianity has taken the biggest place. Nasa Biblia, Far East, mapasipanong pagkatapun ko, ay mong kaliwatan, ikan sa halayong silangan, tigumon sa halayong kasadpan. In the Iglesia ni Cristo, it emerged in our country July 27, 1914. Greece, United States of America, California, matupalit ko sa libro. Eh yun ay mga lugar sa states sa Amerika. Mga Washington, ang tawag yan, eh ano, ang tawag yan, Far West. 1960, katuman. So, maunang ginoon sa tagna. I repeat, Zechariah 13:7-9. Inahanglan inyo ng gumaon na doon ay duha ka grupo ang Iglesia ni Cristo. Ang duha ka grupo, pagapatyon o kalikot na pagtuo. Ang ikatulo, gikan sa halayong lugar, sa halayong silangan o gipamatunan sa geography na Pilipinas. Sago, siguro, refute Zechariah 13:7-9. And tell us what church is the fulfillment of the prophecy. Public, please behave. Kalaw niyo, baro kayo, nakaroon, Iglesia ni Cristo, katuman, ang isang lagi kasangkapan, si Son Felix Malalo. Di-receive na siyo! Ignacio, tawagin Kristos Katoliko. Diba? Masaha! O niya, kita sila o. Sitas? Di o. Tagna, laro ba sa tagna? Paris, o sige, subakon ko ninyo. Akin yung subakon. Subaka at Pilipinas Paris. Sa Manila, ay Paris City University. Napulitan ko, Paris, ano di Paris? Isayas, busa himayaan ninyo si Jehovah. Ini pagbersyon ni Jehovah. Sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehovah, ang Diyos sa Israel, dito sa mga pulo sa dagat. Kapatana ko ninyo, bilang kapulo ang Pilipinas. Sa pagkakas ang 100 islands. Lotay! Lotay o Lotay? Diba? 7,000! Sila nga lang Paris ang Pilipinas! What's the reference point? Kung sa kainan, identifying marks, ang Diyos nga Elhon, mao ang Diyos sa Israel. Isa ba Diyos Elhon?
niya sa 32 dili sa Jeremias kay Ginoon Mati mao kaya Ginoon ni Jehova MJ ni Yahweh ang Diyos sa Israel. Si Yahweh sa version katoliko Yahweh mao ang Diyos sa Israel. Sa Isaiah 64:8 MB magandang balita o 63:16 ang Yahweh mao niyang amahan. Mabasa na ito 63:16 kami na ito mabasa dungo na ito ay ikaw mao ang among amahan bisan wala kami ni Eli ni Abraham o kang Israel wala kami mo ikaw ay Jehova sa Yahweh na sa magandang balita Yahweh mao ang among amahan bisan si Yahweh o amahan mao na yung Diyos sa Israel. Objection, Mr. Moderator. Time is up. There is an objection. Nag-isgot naman siya sa pagka-Diyos sa amahan. So, palino, balik sa tema na imo pamatudan ni Mr. Cristo Mayrutos, Pilipinas, imo po ni Cristo. Objection is granted. Sir, we adhere to the tema. Sir, continue please. Ang akin dibasa, 24:15. Identified marksman, sila na lang. Paris, Pilipinas. Unsa pa? Pulong sa dagat. Pilipinas, pulong sa dagat o dili? Pulong. Ang Diyos na ino, nakabahan. Kasi Diyos na ito, makibigil sa dagat. So, paro. Kasi Diyos na ito, Diyos na ito. Dili sa Japan. Objection, Mr. Moderator. Time is up. There is an objection. What is your objection? Huwag tamang tema sa pagka-Diyos, samahan. No? Ang atong tema, nga si Kristo, si Kristo ba'y nagtugod sa Iglesia ni Kristo? So, paliho, balik ta sa tema. Eh, first gun debate pa man eh. Sasi ka na na. The moderator would like to comment on that objection. Although that objection is granted, but the moderator would have to say this. Kalagdaan sa debate. Ang matag manlalantugi, dili mo biya sa tema. Paliho, padayon, Sir Ramel Pavra, please continue. Tama ako, ibasa na ako Biblia. 24:15. Biblia, katungi pamatunan. Huwag umuwiya sa tema, katung pulo sa dagat, sa layong silangan. Katungi pamatunan. Ang Diyos po, identifying marks na. Gawa ko yan yung mga dili, wala kay problema, wala siya yung problema. Basta ako na hindi pamatunan. Pero balikan ako. Paris. Na sa Pilipinas, natuma na ang basa. Kulya, kasagaran ilang iisupan, tatang inyong dirasa, mo may pagtigong sa Israel. Ikan sa pagkulong niya, mga kumulito sa uban. Ang mga abutilang masabi, nagawas sa pagtigong sa Israel, doon na kay pagtigong ng pag-usap. Isayas, 26:8 Aliya ka ito mabasa. 56:8 Aliya, ang Ginoong Jehova mao'y nagdigom sa mga sinalikuhay sa Israel. Nagingon. Nami, pagatigumon ko ang uban ngadto kaniya. Gawas sa iyang kaugalingon na nangatigo na. Well, that's true. Dunay pagtigong sa panahon ni it was granted ni King Cyrus makabalik ang mga Hutyo dito sa Israel. Hindi ka nabilang ko parang sila sa Pinogia. Nasa ilay ka mo. Dunay pagtigong ko na ito mo. Pero, hatong pasatag ka sa Diyos, dunay pagtigong na gawas niya ito, doon ay kaugalingon, gawas! Gawas sa iyang kaugalingon, natigo na! Doon ay pagtigo pag-usap. Ala ko sa maling pagtigo na ito na may isang Thank you.
Remaining time, more than 2 minutes. Yeah, sa 11:52. Yeah. 11:52. Luna ba'y pagdigong? O kinsa nga, sir? Last 2 minutes. Ariagin yun. And not only for them. At but also to bring together into one body all the scattered people of God. Luna'y pagdigong sa lawas. Lawas ni Kristo, pag-ibadya, ibasa ko na. Ain ang lawas ni Kristo, Kolosas 1:18. O siya, si Kristo, mawa mulo sa lawas. Mawa ko dyan. Iglesia. O sa pangalan, sa mong iglesia, Roma 16:16, matod sa Biblia, dihubad sa Katoliko, Iglesia ni Kristo. Galacia 1:22, Iglesia ni Kristo. Magduna, Iglesia ni Kristo. Ganibamon sa Pilipinas! Maukiray ang ikatulong kamahin sa unang Iglesia, Iglesia ni Kristo sa katibukan. Sa Jerusalem, si Kristo ang ikasangkapan sa magtukan, sa dapit sa mga hintil, founder si Pablo, magtutukod. Sa panahon, Ikson, Felix Manalo, doon ay gitukod po ng mga lokal sa ikatulong kamahin sa Iglesia. Siya ang ikasangkapan. Iglesia ni Kristo! Sumala sa Biblia mula sa malayong silangan sa Pakis. Muna, pagdito ka na sa lawas sa atong binungsong Kristo. And why is there a need to join the Iglesia ni Kristo? Ganong kinahanglan na pagdito masapog na sa tinuod na Iglesia. 5:23, ay ang bala mong ulo sa iyong asawa. Mayroon niya si Kristo, may ulo sa Iglesia. O si Kristo mismo, mao ang manluluwas sa Iglesia na mawa iyang lawas. Ang tawag Iglesia ni Kristo ay time is up. Salamat. Thank you very much. Public, 1 minute, relax. Atong nadungog ang pamahayag ni Sir Ministro Romel Parba sa ikaduha nga proposisyon. Miingon siya, pamatud-an ko nga ang Iglesia ni Kristo nga mibangon sa Pilipinas bisa sa tagna mao ang matuod nga Iglesia nga tinukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og referensya. In 15 seconds, the 15 minutes interpolation, in 15 seconds, the 15 minutes interpolation will start. And this is the negative interpolation by Reverend Father Darwin Gitgano. Time is on, 15 minutes for interpolation. Father, please proceed. Ang tema, akong pamatud-an ng Iglesia ni Kristo nga nibangon sa Pilipinas bisa sa mga tagna mao ang matuod ni Iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Kay nibangon man sa Pilipinas, personal ba nga nagtukod si Kristo niini o dili? Tinaaw ang among paindugan o baguganan ang gikasangkapan si Igsoon Felix Manalo. Matod pa sa inyong libro si Apostol Pablo, founder dito sa dapit sa mga hitin. Pero ino man na supakot kung si Igsoon Manalo isugo sa Pilipinas, Pares, ato ko sa paglaman na sa India. Sunod, pangutana. Niya sa security. Please proceed. Niya sa Security Exchange Commission. Nga ningon si Felix Manalo that he is the founder of the name Iglesia ni Cristo. Pangota na. Unsa may Bisaya og founder? Tubag 1 minute. Bisaya sa founder magtutukod sa mga. Siguro na mati. Di ba? Sama ba? Sama ba?
templo. Diba? Wala siya kasangkapan? Wala. Nagtumukon na siya tawag ito. Sayop na ito. Sakto. Kasi lang may kasangkapan. Ang unahing mga agaw, ipatay na ba si Kristo o ng siglo na ikasangkapan, ikatulong kamahin. Mautoy si Ison Felix Manalo. Ikaw na Tay, imo namang giangkon please proceed. Ang nagtukod sa lokal nga simbahan nga ni bangon sa Pilipinas si Felix Manalo. Ang pangutan na kanus aman ni natukod? Kanus ana natukod? Tubag 1 minute. Ang iyang trabaho mao ni style nila maghatag og comment. Kay iyang giangkon we are following diligently, faithfully, religiously the kalagdaan sa debate. So please let us follow this. Pangutana. Ang pangutana. Magpadayon. Time's on, please. Salamat, Mr. Moderator. Ngayon mo siyang gibadlo. Ang pangutana. Kaya mo namang giangkon nga ang personal nga instrumento na ini si Felix Manalo. Ang pangutana. Premise na. Pag-uwat mo, no? Ang pangutana mo ni, kanos ama niya natukod o dibangon diri sa Pilipinas? Ang pag-inasa sa is sa mga inakitin sa luta. End of the earth. End of the earth. Time's up. Excuse me. Time's up. Excuse me. Please, PNP. Palayog, kaya. Abisa. Please, just relax, Okay, okay. Relax na muna. Agatong rule, audience. All is well. Palihog. Avoid warning please ha. Dili labot ang public sa pag-istorya. Only the debaters. Please behave. Group, please behave. Behave. Go. Ang akong time is on. Please proceed, father. Manapagpangutana. Wapatubuman akong tubag. Sige, parayang brand. Ang doktrina... Tubag, 1 minute. Ang doktrina sa Iglesia, si Kristo nagtukod Jerusalem. Siya ang founder the whole organization. Siya po ang nagtukod sa Jerusalem. Sa panahon sa mga dapit sa mga hintil, si Pablo, matong talino founder po si Pablo. Diba? Sa dapit sa ulahing mga ikatulong bahin sa Iglesia, si Ixon Ferris Manalo, ang iba, ang tinuod, na hindi mo niya po Los Pantadores. O sa mga, sa mga lokal sa ikatulong bahin sa Iglesia, sige po kasangkapan. Kaya sa mga, ang pagtukod sa Iglesia, di mo martilong gamiton, di simento, o di matutariya sa inyong libro, this is Catholicism, Christ established the church by preaching his precepts. Pagtudlo sa iyong doktrina, mora sa inyong libro, why Catholics keep running to church, maitukod ni Kristo, maitatayo ni Kristo ng iglesia, kung siya magtayo o ang mga sinugo niya. Doon ay isugo. Si Son Felix Manalo. Ang akong pangutana mo, kay mo namang giangkon, di ko ni buhian, ilang sang ko ni, ang kay mo namang giangkon, nga si Felix Manalo ang nagtukod sa lokal. Ang pangutana, kanus ang nagitukod? Oh, okay. Sa mga kinatukod, sa 43 sa is, Isaias, sa mga kinatukod, sa mga kinatukod sa yuta, ang mga kinatukod sa yuta, sa baruganan na mo, panahon, nga magsugod sa gubat 24-33 July 27 First World War July 27, 1914 ang Iglesia ni Cristo narehistro July 27, 1914 ang itatulong kapahin sa Iglesia ni Cristo. Sunod, pangutana. Please continue. Kanang isang kapangutana. Matod sa tema.
Nga imong pamatud-an nga iglesyang nibangon sa Pilipinas tinukod ni Kristo, unya kay imo namang giangkon nga tinukod kini ni Felix Manalo ni atong 1914 ni bangon. Ang ako pangutana, sa 1914 ni bangon. Ang pangutana, sa ato pa, sa 1913, wa pa mo ka bangon? Please, do not shout. Public, please, do not shout. Sa iyo na lang kami November, Masugo, Nagwangi, sa Ginoon, Felix Manalo, November 1913. Tinood mo na nagsugod siya pagwali 1913, Iglesia ni Cristo, maraming nagtaong bagpo, di ba? Awang tao. Nasa Biblia, 2:15, peso, ang Iglesia ni Cristo, itinulad sa taong bagpo. Taong bagpo, sa Bisaya. At awa, November, December, 2 months, di ba? January sa 1914, hanggang July, pila? Pila ka buwan? Ha? Ito, last 2, siyang, nakawa kung mag-Buddhist mo, siyang, kasagaran. Please do not shout. Sunod, pangutana. Please continue. You still have nahumana. 1 minute, nahumana. Iyan ang giop. Iyan ang giop ang timekeeper. Sunod. Atong ipadayon ng interpolation, Father Gitgano, please continue. Sunod, pangutana. Time on. Imo naman yung giangkon nga si Felix Manalo ng tukod sa lokal. Unya niya sa Security Exchange Commission sa una nga meeting dito sa Punta Santa Ana, Manila nga matod pa silang meeting unanimously approved the following usa nini that the founders of this association are daghan 19 kabuok ang pangutana nga anong wa man nimo isulti ka ganina tubag 1 minute. Excuse me, Father. The 1 minute is not yet ended. Continue. Recurring ko nga, musupak sa turmanon, sagbat ko yun. Ako mo sa Diyos nyo, kung pangutana, lisod, mahirap ka doon. Time to answer is up. Sunod. Let us continue for the interpolation. Father, please continue. Sunod, pangutana, imo mang gikutlo ang Roma 16:16. Oh. Tinood ba nga nasuwat ni mga 57 AD? Tinood dili? Sumala sa tubag 1 minute. Sumala sa mga komentaryo ka, mga lingkod. Pero dito. Sunod, pangutana. 1 minute is not yet ended. Oo, sa mga kalimpay na. One minute is not yet ended. You still have the time. Oh, ang akong gisulti mo. Kanang history na nga sumala sa giingon niya nga gisulat ng Roma ni Apostol Pablo. Kaya laig pizza sumala sa iba't ibang Bible historians. Pero wala kayo mabasa sa Biblia na mauna pizza na 56. O, time to answer is up. Father, please proceed. Kay imo mang ikutlo ang Roma 16:16. Pangutana, kamuna dili? Kami! The remaining time for interpolation is 5 minutes.
Saka Tubag, 1 minute, Sir Barba, please continue. At ako ipatinaw, tinaw kayo sa karyos, gracious yung ang pagbalanggay si Kristo, magpatibulan ang pagod iglesia ni Kristo. Tulong ang grupo, ako nang gisutan kanina. Sa inyo, apangako, tudyo. Sa inyong mga anak, hindi. Diba? Huwag na sa tanang malayo. Ang pangutana nino, kung kami ba na, kauban ni Grillo, di ka kauban. Kasi na kayo sa public behave, public behave. You still have the time, sir. Oh, continue. Time to answer is up. Sir Father, please continue for the interpellation. Kung mabasa nako sa inyong pasugo nga kanang Roma 16:16 hindi ripirado sa inyo. O yun mo nga nangangkon mo nga dili ripirado ninyo. Tubag 1 minute. Kung sa lugar ug mga tawo isdutan, dili kabe pero sa organisasyon. Please. O tanto, kanang sa Roma 16:16 sa mga hindi ni sulat ni Apostol Pablo, kauban me sa organisasyon, Iglesia ni Cristo, tulong ka bahin. O, pero di mo kauban anak, kay si Ignacio Manga, kung ibinto na pangalang kami ko. Senor, Father, excuse me, Father. Sir, Parba has still the time. Sige. Continue, oh. Sir. Oh. Okay. Ako, small, ha? Small. Ang Iglesia ni Cristo, ako pa na nag-i-text to ganina. Pila ka bahin to? Turo. Asa ka na? Panon. Kung sa'yo panon? Iglesia ni Cristo. Ang sahintil. Si Pablo, gini mo kasangkapan. Time to answer is up. Father, please continue. Niya sa kong mga kamot ang getting to know Iglesia ni Cristo. Oh. Tinuod ba kini nga niabot mo sa Roma ni adtong July 27, 1994 pa? Ang Iglesia sa unahing tubag 1 minute. Ang Iglesia ni Cristo nga nagikan sa Pilipinas, sakto na, niabot ka dito. Pero katong Iglesia ni Cristo sa parang sa mga apostol, last 2 minutes po na interpellation. Kung itagikon, kaya itunaan ninyo, o sa'yo na pagtulunan, ilis ng pangalan, makatuloy po sa panahon ng mga apostol. Kaya giangkon manimo nga 1994 pa mo ni abot dito o yun na nimo nga wala pa mo 1993 dito. Usa ka organisasyon. Remaining time, 1 minute. Magkanahe ilang panahon. Kamo, isang tuwa pa mo dito, di mo kauban, kaya di man mo Iglesia ni Cristo. Yes, continue, Father. Sunod, pangutana. Kaya ako namang nabasa litra po litra nga si Felix Manalo ang nagtukod. Ang pangutana, mabasa ba po nimo sa mga history nga ang nibangos Pilipinas litra po litra tinukod ni Cristo? Oo o dili? Tumag. Outside the church, there's no salvation. Christ founded the church, Iglesia ni Cristo, but following the apostles' death, this apostasy took its ultimate form in Roman Catholicism, not until 1914. Ang publiko atong gihimangnuan
nga ang sunod another 25 ka minutos para sa Iglesia Katoliko paghimo og negative comments. Ang buot ipasabot, gipamatud-an sa Iglesia ni Kristo nga ang Iglesia ni Kristo mao'y mibangon sa Pilipinas bisa sa tagda mao ang matuod nga iglesia nga tinukod ni Kristo. Sa 25 minutos nga musunod, gubo na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. In 10 seconds, the 25 minutes for negative will start. Mga pinalangga ko ng mga time tuwa. Is on, start, please, continue. Wala kayo kong maglisod kay mismo ang ilang founder ni Angkon. Kining iyang gingon nga iyang pamatud-an ang iglesia ni Kristo nga nibangon sa Pilipinas tinukod ni Kristo usa kini kakathang isip ngano fiction ni mga igsoon. Unsa may fiction? It only exists in the mind but not in reality. Do not shout public, please. Ako nang nabungkag sa usalang kapungutana, kiniangko naman siya. Nga natukod ang ibangon sa Pilipinas ni Felix Manalo ni adtong 1914. Nga akong ipaloapan 1913, wa pa rin ikabangon. Unya ila po rin taong giangko ng Roma 16:16. Nga nasa inyong pasugo, Roman 16:16 refers to the first church of Christ. Atong basahon. Alam ko pangita, Brad. Inyadugang panihana, mga kaigsunan ko. Niya, kining akong pagsupak, God. Diman ni ha? Human gani ani, pabuton ako. Mingan siya, kung di si Kristo'y nagtukod, kinsang tawhana. Di na mangutan na anak. Kay tikio na mong daan. Dili pareha sa ato. Kaya pangutan o na to, tulo na may magtutukod. So kinahanglan, akong napamatud-an sa dakong kasayon. Sa kadakong. What you challenge, mga kaigsoon? Ang iyan ang dibasihan, mga igsoon, mga hula-hula. Kung balihon ni mong hula-hula, luha-luha. Sa tema, mga kaigsoon, klaro, nga iyang pamatud-an nga ang mubangon sa Pilipinas mo itinukod ni Kristo. Tanawan eh. Kung sa nilang pasugo magasin, February 2002, ang pagbangon ng iba't ibang pangkatin ng panalambantaya nagbunga ng iba't ibang maling paniniwala. So katong nibangon, atong malikon, kaya rin mo Tagalog. Ang pagbangon ng iba't ibang pangkatin nang pananampalataya ay nagbunga ng ibang-ibang maling paniniwala. Ang pangutan na kinsa may nibangon sa tima? Kinsa nibangon? Busa na unay rin taon sila sa ilang kaugalingon tari. Ang libro Diyos kasaysayan, wala mo kung magbutang-butang, ano eh, historian mo yun, itong basahon, Philippine History, by Maria Christine Halili. Tanaw na to, tinuod ba yun, nga si Kristo'y nagtukod sa Nibangos, Pilipinas? Kaya kung di ganin na tinuod, ako itong tinuod na, hukaso na ko ning akong gisuot, magpamembro na ko nila! Kana! No words, public, please, kana, behave! Kana kung tinuod. Atong basahon, tinuod ba? Kaya kung di gani mabasa, bunga na sunahuna na niya. Niya hula-hula, niya haom-haom. Kung saan man ang haom-haom, balihang haom-haom. Ang mabasa, mao-mao. Basahon ako, mga pinanggat na mga igsuon. Dili ni pagpasakit ninyo. Na, Biblia, referensya ng nasa among timor. Ano mo buko sa mga Biblia nga Biblia referensya man na ibirmahan man sa inyong ministro? Gibangaan mo sa inyong ministro? Ni arin is referensya mga eksunan, page 156.
Iglesia ni Cristo, Church of Christ, was founded in 1914 by Felix Manalo. Kinsay nagtugod? Public, please. Warning. No comments. Niya na po, Philippine history, mga kaigsunan. Klaro kayo. Wajog ko magbutang-butang ninyo. Kaya nga, no, yankon man niya. Nga, nagtukod sa lokal, si Felix Manalo. Niya, personal ba nagtukod si Jesus? Dili. Instrumento las Felix Manalo. Niya, yang gi-question ang ato, nga dugtong galitan ni San Ignacio. Niya, dapat question nun las Manalo, kaya wajog yung dugtong, perting putula. Nga, rin is history, mga kaigsunan. Iglesia ni Cristo, ikaduhang history. Title ini Philippine History and Government. Ningon din ni Iglesia ni Cristo, founded by Felix Manalo in 1914. Kaysa nagtukod? Mo na nga, ikasubo ko, wapas ka pa. Wajud mabasa litra po litra, niya ato, litra po litra man eh. Unya kung makapaboro sila, ningon eh, litra po litra ba, asa mabasa? Manalo, nabasa na! Akong ipangutan na siya kaganina, nga daghan man ang founder ining ila mo nang itawag corporation. Picture this is the reason. Mga kaigsunan ko, matod pa niini nga Security Exchange Commission, mga kaigsunan. Kung matinud-anon pa sila, ilang isulti nga daghan dayong founder. Atong basahon kisa mga founder. Okay. Ready mo ha? Wa na nila itunlo ninyo kay basig masakpan mo. Nya ko kay musulti magos kamaturan. Ningon dinhi. Ningon dinhi. Unanimously approve the following: that the said society be known and named Iglesia ni Cristo and to form a corporation. Nganong corporation maning niya? Ngano? Matubag ni rin sa tumoy-tumoy. Niya mga kaigsunan, unanimously approve the following. Kung sa may unanimous, why ni supak? Dapat nga angay jud mo uyon ang akong pinangga nga igsuon nga si Romel Parva. Kay unanimously approved the following man. Unsa man be? Atong basahon eh. That the founders of this association are... Anong are? Plural? Singular? Plural! Plural! No? Dugang pa na mga igsuoning on din eh. Number one, si Felix Manalo of Taguig, Rizal. Pedro Inocencio, Atanasio Morte, Felicissimo de Leon. Federico Inocencio. Ako lang yung basahan para makaila mo ba? Imaura ba ni magtutukod din yun? Okay, listen na kita gusap. Supak ta, gawa tayo dokumento. Ako, dyan doon na yung dokumento. Ang iya kay huna-huna laman sa tao. O, nang perting hindi na. O, nang mga isunan ko, daghan kayo. Sa 19 ka founders, wa joy, Jesus Cristo founder dito. Atong basahon mga kaigsunan, kung matod silang pasugo nga ang rehistro, pruiba ba na kinitinukod og tao niya silang pasugo magasin. Pati liguna ning ato eh. Wala tamo anhi din ning magsupak-supak sa tong huna-huna. Pero ako pinanggang isuon puro naman ning huna-huna. Wa magamit iyang mga libro. Nangutan na din eh, sa pasugo magasin. Enero, Pebrero 1981, dugay na ni page 53. Mayroon ba tayong maipakitang katibayan mula sa mismong iglesia na tatag ni Perez tungkol sa simula at pagkatatag nito? Mayroon po. Narito ang isang bahagi na nakasulat sa rehistro ng iglesyang iyan. So, ilang i-prove nga ang iglesia ni Perez kanang ilang amigo kaayong dating daan tinukod na ng Perez ang ilang ebidensya ang rehistro.
busa ligon di ay nga ebidensya ang rehistro matod pa nila og mo na akong gigamit karon og dapat sila mo yukbo sa kamatuuran nga dala ko. Nao dyan nga gitawag corporation kay daghan ding tag-iya. O niya, lingon pa dyan akong pinangga nga isuon, pero tingtubag taw nila. No, di man na ipasakit ninyo. Pinaodon ta kay mga Katoliko kong namiya sa pagtuo, mga inusintis pagtuo. Pero na yung mga pastor nire, tungod sa kadasig, sa tungod sa kamaturan, sila na, nabalik sa simbahan. So ako po ng inyong walihan, Tuamas, bukid-bukid, arin mo din eh. Di ba tungdulan na mo sa hustong kamaturan? Matod pa nila mga iksun. Matod pa nila mga kaiksunan ko. Nya kini ko nung Roma 16:16, sila ko nun eh. Atong basahon. Niingon din ni mga kaiksunan pasugo May 1999. Niingon din eh, the members of the Church of Christ that emerged in the Philippines are not Israelites. They do not belong to the first century Church of Christ. Ato ning bisayon mga igsuon ko nga ang nibangon sa Pilipinas dili na ang unang iglesia ni Kristo nga makadugtong sa unang mga adlaw. Og niya sa ilang pasugo magasin, puro yun yung pasugo. Kaya nga naman, huling sugo o ni si Manalo, o na nga itong kutloon. Karon, ang delikado na sila na po inahuli. Ningon din niya sa pasugo magasin mga kaigsunan, kaya ang iglesia ni Kristong ito, hindi na ang unang iglesia ni Kristo sa panahon sa mga apostol. Pero, dili na ang unang iglesia. Onya sa pagpangutana nako kaganina kanang Roma 16:16, kamo ba na tubag din sila kami gibanlong sila silang pasugo ayaw in taon mo pangangkon sa dili inyuha. Onya giangkon man ang niangkon man ang inyo nga getting to know iglesia ni Kristo nga naabot eh mo dito sa Roma 1994 July 27. Sa ato pang ano ang kunon man ng Roma 16:16 nga nasuwat man na 58 AD. Sa ato pa mga igsuon ko 1994 ra sila naabot dito eh 1993 wa pa sila dito. Samot na sa 59 AD. O niya ang nagsuwat sa Roma mga kaigsunan o sa kakatoliko niya ay dokumento. A world in the making, world history mga kaigsunan. Ito masahon. St. Paul was born of Jewish parents but was a Roman citizen. He was one of the bitterest persecutors of the Christians but was transformed into the most intrepid and tireless preacher of the Catholic Church. So ang nagsuwat sa Roma 16:16 dili ni ako, dokumento lang yung ako. Busa mga kaigsunan, inyong nadugo ang iglesia ni Manalo Bagulang nga ilang ipatuo nga kuno kini tinukod ni Kristo. Objection, moderator. I'm so, there is an objection. What is your objection? He is maligning the iglesia ni Kristo. He called it iglesia ni Manalo. That's not it. Iglesia ni Kristo. Objection is granted. Objection is granted. I'm the moderator will say that do not call a name or do not call a thing which provokes anger. Time's on, continue. Father Darwin, please continue. So mga kaigsunan, yun, ikasakit mo na ninyo, giangko naman na nimo galing na. Ha? Iyan ang giangko nga nagtukod sa lokal. Time's off, there is an objection. What is your objection? He's lying. Wala ko sinabing giangko na ito.
siyawa. The objection is reasonable. Why? Because the speaker sa Iglesia ni Cristo did not say at all according to the speaker. So, let's continue, Father Darwin, for your interpolation. Ang akong pag-ingon ngayang giangkon nga, iyan ang giangkon nga nagtukod nini sa lokal, si Felix Manalo, walang maminaw. Oh, maminaw. Walang inyo na nadungog. Nga, ang iglesia ni Kristo, tinukod kuno ni Kristo. Pag-sure mo, oy. Nga ilang ipatuo, kanatong mga tao nga kinikuno iya ni Kristo, ilabi na silang mga inosinteng mga membro nga kinina kuno mao. Time's up. There is an objection. What is your objection? Objection is granted. Walang personalan. Please continue, Father. Salamat, Mr. Moderator. Personal ba din na ang Iglesia ni Cristo gitukod ni Felix Manalo? Lokal man, di ba? Padayon tam ng igsoon. Sakit, matumban ni Parba nga. Basta ang kabahong matumban, sakit yung nagmatumban. Dugang pa mga kaigsoonan ko. Relax na mo. Huwag mo gumukawas o tima. Ikawas galing mo ganina. Pero kini ako, sibo Diyos tima. Dugang pa mga kaigsoonan. Iyang igutlo gepon ang mga pare. Nga, pastilan, oy. Wala dyan sila yung magutlo. Ibadlong napod mo sa inyong pasugo. Huwag dyan niya inigar. Kaganina, kabantay mo, huwag niya inigar. Ang tanang mga Church of Christ, this Biblia, dili na ripirado ninyo. Kay matod ba ninyo, dili na kamo. Mag-upag lagi na ko gibasa. Kung mingon mo sayop ko, hindi na sayop inyong pasugo. Na, niingon din eh. Huwag dyan niya inigar. Ningon dini sa maong pasugo. Relax na mo. Sakit man yung kabahong matumban, no? Matod pa ang Ramel Parba. Kanya matod pa ni Ramel Parba, truth hurts in order to heal us. Panasagi lang masagitan mo kay magkaayo kuno na ninyo. Sunod, mga kaigsunan, niyasin yung pasugo. The Church of Christ has totally become the Catholic Church. Sabi ni saya pa, ang iglesia ni Kristo na himong katoliko. Ila man eh. Ila ni. Eh. Dili man ni ato. Muna nga, nakasabot na po ko ninyo. Kaya matod pa laging Ramel Parba, kung ang kabahong matumban, sakit yun na. Time's up, excuse me. Time's up, excuse me. The moderator would like to say this. The speaker or the debater should not say any word that would lead to anger. Say that example, matumban ang kabahong. That is nonsense. We should go directly to the tema. Please continue, Father Darwin. Salamat kayo, Mr. Monitor. No? Nibawas na buko niya ganina ko. Kay, nibawas. Manggani ng kahoy nga way buot inigsipa ni mo, samot na ta. So ningon din yung mga kaigsunan. Salamat Mr. Moderator. Nga matod pa atong tiwason. Although writers and historians continue to treat both as synonymous. Sa ato pa kumukutlo siya Church of Christ, this Biblia, synonymous na sa Catholic Church. Nga silang pasugo. Nga wala din niya inigar. Kaya wa maninigar, nagpabiring, tinuod ang akong dokumento nga ligon kaayo, nga mismo gani ilang pasugo, nagpaligon sa kamatuoran, nga gipahaya ko karong gabi na! Gikasubo ko, nga akong pinangga nga igsuon, nagkutlo-kutlo in town sa mga panagna. Nagpaabot ko, nga mo, sayt siya ba? Parehas ato kanina. Kaniya sa history, oh. Ang history, kaya namang imong history. Iyan namang story. Nini na history.
his story na. Ako na mga igsoon ko, ligon pasta ng ligon, maas pasta ng maas, og matod pa sa kong lolo, ang argumento nga huyang kaayo, sama ka na sa gapas nga dali maimpas. Sama ka na sa upos nga dali mahibos. Sa padayon ta magsoon. Public, please do not say anything. Do not say anything. Onya, nikutlo in taon siya sa Solomon lagi? Wa, yeah, kung ganyan, namakpak sila kaganina sa first stand, o sa first topic, hey, why mabasa litra po litra dyan? Nga Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kunyang nitabo karon kun ato silang ingnon nga mabasa po litra po litra, atong ibalik ang ilang pangutana ba? E tikio ni sila. Kay wa man dyan mamasa litra po litra nga nimbangos Pilipinas gitukod ni Kristo. Kay dili man mabasa, ha? Di modo, bunga ra kini. O sa ra kini ha? Fiction. Fiction meaning it only exists in the mind but not exists in the reality. Ang iyang pagsabot sa Isaiah, Ezekiel, matod pas nagtuon manggutang, nagabantay mo mga igsuon, wa jud sa kagamit sa mga libro nga dagko kayo. Sayang kay bugat kay na dadaan ninyo nya wa magamit. Time remaining 6 minutes. Unya, dugang paniana mga kaigsunan, matod pa nila ang mga obispo kuno mo initalikod. Atong sugdan, kung ganti nga tinuod na, niaman silang pasugo magasin. Page 24. Except for the President of the Philippines, there is no probably man in this country who is personally greeted by more political big shots on his birthday than Bishop Kapatid Manalo, 75-year-old, the founder and head of Iglesia ni Cristo. Dili si Cristo yung head. Dili pa dyan si Cristo yung founder. Si Bishop. Time's up. There is an objection. What is your objection? Request is granted. Public, behave, please. Padayon ko, mga ikson. Padayon, Father, get gano. Nabantay mo. Nawa doon sila magtuon silang kagalingong pasugo. May mismo kita nga dili ta Iglesia ni Cristo, kita naman ay kabisados mga pasugo. Onya, iyan ang i-review tamas pasugo. Anama si Security Exchange Commission. Nga ang present head sa Iglesia ni Cristo, the said society be known and name Iglesia ni Cristo, that the direction administration of the properties and states of the said society will be under the charge of Bishop, same Pastor Felix Manalo. Manalo ko rin. Dini mabangbang, niya nang ordin na, pwede sila ko bispo. Niya mga kaigsunan, no? INC marks anniversary 26 ministers ordained as Bishop. Ah! Pasugo, magasin niya ang obispo ko nung nitalikod, ang mga nitalikod ko nung mga obispo. Niya, kinsa man tong nitalikod. Ang nagpabilin, mo iwa mo talikod. Ang nihawa, mo nitalikod. Si Felix Manalo, gikan mas katoliko, edi kita igitalikdan, siya'y natalikod kay obispo man. Onya, iya pa yung gikutlo ang Isaiah mga kaigsunan. Isaiah, wa joy Bible scholar iyang gikutlo. Dunay Bible scholar padero nga nag-ingon nga ang katumanan ni ini nga panabna si Felix Manalo. Tutloon na nimong Isaiah 46:11 ang tense of verb nag-ingon, I call a man. I call. Sana present? Future. Dili mo dapig niya ang tense lang daan, matens na siya. Kung panagna pa na, I will call a man. Dili ba?
I will call a man. The act of calling is present time. Dili future time. Tarong magbasa. Kunya mingon ko siya ng katumanan kuno ana si Felix Manalo. Taon mo, Kuya P. Nga sa Isaias 45:1, giklaro man nga ang katumanan ni dili manatagna. Ang ila kay hula-hula man jud kuno. Kang ilang kuan base sa hula-hula, muna tumbalihong hula-hula, luha-luha. Dugang pa niya na mga kaigsunan, ang gitumbok nga tao nga I call a man. I-atras lang na gamay. Pugnit-pugnit o mga teksto, aron mahaom sa ilang gusto. I-atras lang gamay, aron mahimong contextualize ang atong pagsabot, daily out of context! Ang katumanan, dili katumanan, kini ba na panang na? Ang punto ni Sayas na na mga igsoon, si Hari Zero. Zero. Yes, Felix Manalo mo ilang ipasok. Wa man nagisulti sa konteksto. Eh, di si Felix Manalo, zero. Last 2 minutes. Zero si Felix Manalo, di zero. So, kinaligunan mga kaigsoonan. Kining ilang pagsabot, matod pas Bible scholar, gitawag ning interpretation na og accommodated sense. Unsa may meaning accommodated sense? Ang imong kaugalingong doktrina ay kay nagama, gi-impluwensya nimong Biblia. Dili kay ang Biblia mo ni-impluwensya sa imong doktrina. Unsa may meaning accommodated sense? Accommodated sense of interpreting the Bible is not the original intention of the author. It is not the meaning of the text. Kay ilang ang gikutlo ang gamay nga teksto, kunya ilang himong haom-haom, mo nang haom-haom, kunya mo nang balihon, mao-mao. Busa mga kaigsoonan, gikasubo ko. Nga ang ilang argumento, base sila hula-hula, haom-haom, parinti, first degree, sa mao-mao. Busa sa dakong kasayon, mga kaigsoonan, nidaog ang kamatuoran nga ang iglesia ni Kristo gitukod lang ni Felix Manalo. O mismo na gani si Felix Manalo ang niangkon nga kamo noon nga membro lang mo dinay. Kinsa man di ay labaw ninyo ang huling sugo o kamo na nga nahuli. Dapat ninyo last messenger ko na katapusan mo na ipatulunan ninyo. Kanya mo oran ng inyong panudlo nga wala ninyo tahura ang iyang pag-angkon. Dapat proud mo. Ilang kita talawa ko ng atong tarpulin mga igsoon. Iyang mang gitapunan. Ilang gitapunan. Time is up. Thank you very much, Father. 30 seconds relax. Public, 30 seconds relax. The next point is the 15 interpellation to be led by the Sir Ministro Romel Parva. 15 minutes interpellation. Time's on. Please proceed, Sir Romel Parva. Reverend Darwin, bago niya mo, dili to tabla ay wala ay I will, di ba? Ako pa ko tanda, 43:5, ang sabi, from the far east will I bring your offspring. Kay will man, tabla o dili tabla? Tubag, sayon. Tubag, 1 minute. Sayon kay nga tubagon, no? Alang sa mga mamang toon, palibat na yun. Pero, ang akong ikutlo di man Isaias 43:4-5. Ang iya mong ikutlo Isaias 43:11. Ang Isaias 43:11, I call, dili I will. Ang pagtawag natuma na. Present man. Ya anong iya trust man sa 43 kay di man may ako ipasabot. Onya dugang paniana ganang layo nga yuta dili man Pilipinas sa konteksto ni Isaias. Isaias 43, yang ibasa, iatras na nato sa Isaias 39:3. Ang haluyong yuta, mao ang Babylonia. Sa konteksto ni Isaias, Babylonia, dili Pilipinas. Kay ngano ang interpretation sa pinanggang isun? Out of context. Father, are you done?
Okay, Sir Ramel, please continue for the interpretation. So, uyon ka, my far is sa 43.5 cents. Ang sabi doon sa 43.5 cents, ang sabi, patok pa sa budyan. Ningon. Ningon ini sa Isaiah 46. Patuwasa sa kuninyo, no? Aron makasabot in taon mo eh, no? Isaiah 46:11 ningon dinhi nagatawag. Pas na pud dali, no? Nagatawag sa usa ka dumadagit o continuous ni siya. Sa to pa naitabo na, nagatawag ako. O diri sa atras tagamay. Yan ningon dinhi ang tao, public please. Ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka layo nga yuta. Unsa man ang halayo nga yuta? Yatra sa to, Brother Mel, parang di ka malayo. Isaiah 40:39. Ako rin yun yung basahon, ha? Dili ko may ikyas. Isaiah ako. Dili ko may ikyas. Time to answer is up. Let's continue. Sir Ramel, please proceed. Ang akong pangutana, matundi mo ang Far East Babylonia. Enough? Tama? Okay, ang akong pangutana sunod kanina, ask unsa man ang Far West, unsa man ang Nasura. Tubag. Tubag, one minute. Ang teksto ng akong ikutlo, Isaiah 46:11. Og sa konteksto... Time's up. The moderator would say this. Kung mauna yung reaksyon sa publiko, dili ta magkasinabot. Silang duha magkalalis perme. Why? Katapusan ng ilang paglalis. So, ato silang paminawon. Mauna na itong rule, publiko. Please, Sir Ramel, continue, please. Onsa na, siguro na nimo ang Far East Babylonia. Kanang Far West, onsa na na, onsa na surat. Tubag, one minute. Sayon king tubagon, no? Wajo siya munigar sa Security Exchange Commission. Sato pa, so, pangutana. Ayaw, nakoy one minute. Ayaw pagbuot, pinangga. Nasa Isaiah 46:11, nga ang halayo nga yuta mo gigikanan sa maong nga tao nga gipili sa ato Ginoo. O kanang halayo nga yuta atong basahon. Nilig ko mag-maumao, ani, kay malayo ta sa punto. Si Ezekias mingon siya, kami anhi kanako gikan sa usa ka halayo nga yuta nga mao ang Babylonia. Idili Pilipinas. Mia pa jud. Okay. Are you done, Father? Mia pa. Continue, you still have 13 seconds. Then Isaiah the prophet came to King Hezekiah and said, "What did this man say? From where did he come to you?" Ezekiah said, "They are from far countries." Time to answer, Babylon! Sir Ramel, please proceed. Osbon ako pangutana. Inung ka, Babylonia, ang Far East. Ang akong pangutana, unsa man sa nang nasura ka ng Far West, magkano pangutana? Public, atong klarohon ang pagutana. Oh, ang 43.5, ang Far East, inyong ka-Babylonia. Diba? Ang akong pagutana, gino man saan, "I'm from the Far West, I will gather you." Unsa maning nasura ang Far West? Tubag, one minute. Mr. Moderator, objection. Objection, Mr. Time's up. Time's up. There is an objection. Time's up. Objection, Mr. Director. There is an objection. What is your objection? Nag-islot naman tag-far is ani. Oy nga, ponder ang atong tema. Masamot taga-far ani. Time's up. Time's up. The moderator would say this again and again. The speaker and the debater, dili jud mo palayo o mutipas sa tema. Okay. Speaker, debater,
Please proceed the interpellation, Sir Ramel. Please proceed. Osmond ako, hey, misiguro man lagi nimo ang Babylon ang Parthes. So, ang sigurado ba rin, kung sa man ang nasura, ang Parthes, isutan pala sa Isaiah 43:5. Mr. Pareto, rin ng England, na balik ka sa timang. Balik ka sa timang. Time's up, time's up, time's up, time's up. Time's up! The moderator would say this. Sa atong kalagdaan sa debate, ang matag manlalantugi dili mubiya sa tima. I hope the moderator is correct to the minds of the both speakers and debaters. Let us continue. Sir Ramel, please proceed. Okay. Ako man nagibasa ganina, ako man nagibasa ang 43:5 ganina. Sa tema na ako, sa pagtayo ko. Dapat, dito pa lang, yung object na siya, pag-texto na ako. Ito na, this is my story, moderator. Ngayon ka ron, kaya akong ipagutan na usang paris, hindi niya matubad, meron na siya out of topic ko. Nakaya ko siya eh. Time's up. Time's up. The moderator would like to say this. If the speaker cannot directly answer, they should not wait for the other speaker to object. Okay, Sir Ramel, please proceed. Okay, balik ka sa 43:5. Ang sabi dito, dalhin mo rito ang aking mga anak na lalaki at babae. Dada na igisugo. Kinsa man ay igisugo diha. Ano ba? Oh, kinsa man? Iyak tras, isibog ni mo gamay, parang matubag imong pangutana. Isaias 45, atong masahon. Nga, niya sinyang pasugo. Ako masahon. O, rin naman musalik, hindi niyang pasugo? You have 1 minute, Father Gidgeta. October 2009, ayon sa hula kay Ciro, siya ay magpapasuko ng mga bansa. Kung kaya't sinabi na ang lahat ng kaharian ay ibinigay sa kanya ng Panginoon, ito ang hula na natupad kay Ciro. Dili, si Felix Manalo. Si Felix Manalo, zero. Okay, okay. Are you true, Father? Yes. So, you still have the time? But, padayon ko. Napanood ko yung time. You have 8 seconds. You have 8 seconds. So, muna ang historical context, ana, kay naulipon manggun ng ang Southern Israel. Time is up. But Sir Ramel, please proceed. So, si Ciro ang isugo. Dadadilhi ang akong mga anak na lalaking babae. Ginoon man diha sa chapter 1 na hako. Ginoon man diha na dadon ko ang imong kaliwatan. Kinsa man diha kaliwatan na dadon? Kaliwatan ang salita, dili mo ang limino. Sir Ramel, are you true? Are you done with your question? Yeah, yeah. Okay, tumag 1 minute. Kinsa ng kaliwat o mga anak sa Diyos na lalaking babae na dadon ni Ciro? So, niya din is Biblia. Niya one minute, Isaias, Father. Isaias 42:43. Atong basahon. 5. Don't be afraid. Sugod ta sa 3. For I am the Lord, your God, your Savior, the Holy One of Israel. I gave Egypt and Seba to Cyrus. Mang Cyrus! Sunod pa. In exchange for your freedom as your ransom. Claro! Si Cyrus ang katumanan. Arita sa unahan. Don't be afraid, for I am with you. I will gather you from east and west, from north and south. I will bring my sons and daughters back to Israel from the farthest corners of the earth. See? Time is up. Time to answer is up. Father Ramel, please proceed.
Okay. Ingon mo na si Zero. Sumala sa 5, ayaw kahadlo kay ako ani a uban kanimo. Dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Pamutana nato kay kaliwatan man sa kita istorya sa Dios. Si Zero ba Israelita sama sa mga Israelita gitaw gikan sa Babylonia? Okay. Are you through with your question, Sir Ramel? Sayon. Okay. Father, 1 minute. Continue, please. Sayon, kini to bago no, pero wala ta topic kini. Nga tinahanglan unta nga ako binangga nga igsuon. Maingon ta, wa dai pangutan ta kung di si Kristo, kinsa? Awa. So, para yung gusto bag. Para yung gusto bag. Kinsa man eh? Ha? I will bring my sons and daughters back to Israel. Ug ang gisugo niya si Zero. Isaias 45:1. Atong basahon. Dili man ka magkonteksto ko. Kung nang dili ka, ma-out of context ka niya na. Sa Isaias 40, sa Bisaya lang mo. Atong basahon sa Bisaya, ba? Kaya English manigot. Atong Bisaya, sa kuan. Sa Isaias 45, naingon din ni mga kaigsunan, gipili o gimanduan sa Ginoo si Zero. Na! Ang Ginoo may nagpili. Bahin kang Zero, miingon ako. Ikaw may magmando sa akong katawhan. Dili si Felix manalo. So, si Zero Persiano. 5 minutes, please continue. Si Zero Persiano. Persiano po dahil ang mga Israelita. Ang ipili niya. Ay, kaliwak na kayo siya. Ay, kaliwak na niya. Please do not sapaw according to kalagaan. Si Zero Persian. Ang mga Israelita ba Persian kay dinon masatanda kaliwat man sa ni Zero ka. Salamat. Are you true, sir? Yeah. Salamat. No? Tubag, 1 minute. Kay kun imong ignore nga si per, si Zero dili na mao kay di Israelita, sabot nas Felix panalo nga Pilipino ra. Dugang panana. Dugang panana. Imong i-deny nakaminos kas Ginoo nga gibasa na nako nga ako'y magpili kanimo Zero. Kung si Felix Malaro lagi, Zero! Zero dyan! Muna nga! Nawa naman dyan sa stima niya, wala naman dyan sa ikapabutan ha? Muna, ako na lang itong girespito ang pagtubag po. Muna mga eksunan, ang historical context, kinahanglan. Are you through with your answer, Father? Okay, Sir Ramel, well, please continue. Dito na sa 43:6. Nag-iinom ako sa pihatan, Lord, diati, o sa habagatan, sa kayo pagbumi. Ako pa ko tala, kung sa maling Lord dere. Kay tiba ko mga sa Paris, Babylon niya, kung sa maling Lord dere, niya nagpugo. Are you through your question, sir? Kung sa nasun? Kung sa nasun? Are you through your question, Sir Ramel? Oh, yeah. Okay, diba? 1 minutos. So mga reksunan, wala dyan siya kapuko sa tima ba? Sunod, ani, gikan sa north, mato na muli sa south. Kaya naman, nawa nanistima Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Time's up, there is an objection. Time's up, there is an objection. What is your objection? Balik sa tima, Mr. Moderator, nga ang Libangos, Pilipinas, gitukod ni Kristo. Napot naman siya Spirsia, oy, o sa Paris. The moderator would like to say this one. The one whom the question is directed to, do not wait for a single minute or second to say objection while you are still seeing something. You should immediately say objection, moderator. I hope you get that. Please, Sir Ramel, continue. Sunod. Unsa man ang south ng isbuta niya? Objection. Objection, Mr. Moderator. Time's up. There is an objection. What is your objection? Mabot na tas North Africa, ane. Okay. Balik tas Pilipinas, oy. Objection is granted, but the moderator would like to say this one. Again and again, ang matag manlalantogi, dili mo biya sa tima. Unsa man ang tima. Unsa man ang tima. Unsa man ang tima. Unsa man ang tima.
pamatud-an ko, matod ni Sir Ramel, nga ang Iglesia ni Cristo nga mibangon sa Pilipinas bisa sa tagna mao ang matuod nga iglesia nga tinukod ni Cristo sumala sa Biblia og referensya. Mao ka na ang tema, so dili ta mag-isgot og East, West, South, North. Mr. Moderator, ang nasa sa visa sa tagna, sa hula, ang akong gibasa, 43C26, doon ay among gibasihan sa tagna. So ako nang napabatunan. Iya ka nang i-question. Di man siya katubag lagi, kaya iya mag i-question ang East Babylonia. The moderator got the words of Sir Parma. Pero ingon ini ni, kung ato nang itugot, if we will allow those kind of discussions or allegations, we will not end here. Para doon tayo kinutuban, adto ta sa tima. Kamong duha, ayaw na mo dihag paghiskot o kaluwasan, impirno, langit, west, east, north, east. Arira sa atong tima. Okay? Okay. I hope you get that. I hope you get that. Atong publiko nitong dapita, wato kailan nilang kinsa mo, ayaw yung taon mo pagsaba-saba. E ngayon ko kanina, kapakpak lang, walang words to be said. No, don't say any words. Time's on. Sir Barba, please continue. Sige, it's up to the audience. No? It's up to the audience to judge us. No? Kabayan na namin sa audience. You are learned. Ano? No? Bahala na. So, ano, di ako, balik ko. Ako pagkutana, di ah. Sa Zacarias, I mentioned it while ago. No? Zacarias 3:7-12. Ang pastor nga pagasamaran o magkatibulaan ang panon. Last 2 minutes. Kinsa maning pastor nga magkatibulaan o kunsa maning panon. Sa Zacarias 3:7. Are you true, sir? Yeah. Tubag, 1 minute. Problema na nani mo. Dili man na, dili man ako'y nagkutlo, anak. Dosa. Kay kana man kinahanglan mo gutlo ka o Bible. Public, please, public, please, public, please. Time's up, time's up, time's up. Malik ta Steve. Order, order. Father Gitgano refuses to answer, and therefore the moderator will say, Sir Parba, please continue. You have 2 minutes. Unsa maning Zacarias 3:7-9. Other question na. Other question na, Mr. Barba. Other question, sir. Please repeat your question. Time's on. 3:7. Hain maning panon o kinsa ning pastor na gisgutan sa Zacarias 3:7. Ingon makagbaala ko. Wala ka kabaw. Sir, Father, please answer. Dili man ko'y mapamatuod, so ang burden of proof na niya. Kaya niya. Nga no, magdaman ko, anak, nawa man ang ako, ibahayag. Dapat mo siya. Okay, sir, moderator. Yes. Can you say about the burden of proof? Ang tanahong karoon, questioning, man ako ba sa ganito na matulungin sa mga ka, kayo, I get you, Sir Parva. So we have how many minutes for? 49 seconds. So let us continue for Gita. Please continue, Sir Parva. Kinsa man ang pastor diha kasamaran o hain ang panon na magkatibulaan. Hain. Public, please. Alin. Ang tubag. Dili. Oh. Matugaan man ako dili, napabilin, nagitukod mo ni Felix Manalo. Oo na, isyo. Nanong imo mo mag-abot-abot paraglain, eh, lipaton na punbin ninyo. Kay wala ba ninyo isulti na disunoy pwede kay kabuo founders, ane? Kay kung wala pa ko mabasa,
Di mo masakpan. Please, Father, you still have 20 seconds. Please continue. Mga kaigsunan ko, nga, ang footnote nini sa Zacarias, sa itong basahon, saan ang footnote sa Zacarias? Kini bro? Time to answer is up. Publiko, pahinomdom lang. Pahinomdom lang, publiko. Wala ta magtapok, wala ta magdebate karong gabi una. Aron kita mamalhin sa laing mga relihiyon. Ang akong ikasulti ninyo, kamoray magbuot ninyo. Tagsa-tagsa kaninyo, adunay gahom, adunay katungod, kung unsang relihiyona ang inyong sudlan. 30 seconds, relax. Ang sunod nga punto, five rebuttal from Father Darwin and 5 minutes rebuttal from Ministro Ramel. No more objections on this last speech ni ninyo, kining 5 minutes rebuttal ninyo, kining 5 minutes rebuttal ninyo. Okay. This, ladies and gentlemen, please behave. We are now giving 5 minutes summary. Rebuttal last speech from the Catholic Church Reverend Father Darwin Gitgano, followed by the 5 minutes rebuttal, the final speech from rebuttal from Ministro Ramel Parba. Akong obdon, 5 minutos na lang para ni Father Darwin, 5 minutos na lang nga rebuttal para ni Sir Ministro Parba. Time is on, Father Gitgano will now start for 5 minutes rebuttal. Wala gayod mo magbahay sa inyong pag-anhi mga kaigsunan. Wa niya gininay ang Security Exchange Commission nga si Felix Manaloy nagtukod. Wa na mag... Tuwa na nun siya sa Far East. Unang ni Far siya sa Tapik. Nga tuwa naman mo sulahula. Pagkaluoy nining mga katarungan magzunan. Tuwa na sulahula. Nga pangutan o na to, litra po litra, nga naabay ni Bangos Pilipinas nga si Kristo nagtukod. Otro po na silang di katubag. Kung aray na to, anis man ta. Pero sila, likoy-likoy, naas hula, naas tagna. Wa, enjoy, Bible scholar, gigotlo. Atong basahon ang 2 Pedro, brad. Kapitulo 3, versikulo 16. Valid ba ang private interpretation? Kanang kinaugalingon rang pagsabot ba? Atong basahon, mga kaigsunan. Nga ning ingon si San Pedro, 2 Pedro 3, oh, nga dili na to sabton sa kinaugalingon nga pagsabot. Mo nang ikasubo na kung ako pinangga ng igsuon, kinaugalingon na yun yung pagsabot iya ha. Unya mga kaigsunan, dugang pa ni ana, kini manggong atong tarpulin din he, ilang gilabtan ang atua, ilang gitaptapan? Na Iglesia ni Cristo o Felix Manalo, ilang gitaptapan? Nga ano mang ilang mang gitaptapan? Pamunta mang hilabot sa ilaha, na, pero relax lang mo. Na, relax lang mo. Ang samay, may tabo, mga kaigsunan. Excuse me, this time, rebuttal period, there is no objection, sir. Please continue, Father Darwin. Ilang gitaptapan, mga kaigsunan, ang 2 Korinto. Nagingon din yung mga igsuon. Dili sila makasabot kay hangtod nining adlawa ang ilang mga salabutan gitaptapan gihapon. Samtang magbasa sila sa mga basahon sa kasabutan, makuha lamang nila ang maong tap-tap kon ang tao mahiusa na kang Kristo. Dugang
palihana mga kaigsunan, gikutlo sa atong pinangga nga igsuon, kiningingon kuno tulog kabahin sa grupo sa simbahan nga gikan sa inyo o inyong mga anak, tulog kuno ka grupo. Dili man tinuod, wa may mabasa da litra po litra. Ha? So nagtudlo sa demo nga dili mabasa litra po litra. Onya sa buhat 2:39 ang gipasabot day ni anang inyo o inyong mga anak niya. Mauday ka na ang tibuok pamilya banay sa Israel. Sa ato pa ka ng inyo o kaninyo, tibuok banay na usara na. Nga ikaduha, ang mga hintil, duha ra ka grupo. Nga na adres Efeso kapitulo 2 versikulo 16, aduna lay duha ka grupo, ang Hudiyo o dili Hudiyo. Og nahiusa kini sila sa usa ka lawas nga mong simbahan. Nga tulo man nila. Unsaon man pagkapyot nila nga duha ra man? Asa nila ka kapyot? Why kapyotan kay duha ra man? Efeso kapitulo 2 versikulo 16. Ah, sige, ato lang uyunan nga tulo. Tulo kuno ka grupo, granting without accepting nga tulo. Unya sa kulusa sa 1:18 usa ra may ulo. Sa ato pa dunay tulo ka grupo, ini tulo ka lawas. Unsa may tawag nimo usay ulo tuloy lawas, dili ba kana kugita? So mga pinangga kong mga igsuon, nagpasalamat ako sa inyong sakripisyo nga niya din hikaron. Dili ko tuyo ang pagpasakit ka rin nyo, kundili ang pagsulti lang sa kamaturan. Namatod pa sa ato nga pinangga nga igsuon si Brad Ramil Parba. Truth hurts in order to heal us. Nga ang kamaturan sakit, apan mauki ni makaayo ka nato. Onsa to'y tubag sa to'y pinangga nga igsuon, kanusa natukod ang Iglesia ni Kristo? Naminaw jud mo? Onya matod pa nila ni bangon og nilitaw kuno kini sa Pilipinas 1914. Mas una pang nilitaw ini ang Ajinomoto. Kay na nilutaw ni Skaha since 1909. Mas di una pang nilutaw Skaha. Mosa mga binangga ko. Time is up. Time is up. Thank you very much, Father. And the last five minutes for the rebuttal coming from Sir Ministro Ramel Parba. Time's on. Please proceed, Sir Parba. Kung hindi sila magsasalita, nang ayon sa salita ito, tunay na walang umaga. Sigura kang umaga. Ang ganang patutuo, kung saan na, wala tayo, wala tayo ikahayag. O, hana, maunang iiktuban, hindi mo na problema. O, sa tanan, ang paris, matubag niya, babilaw niya, ano? Niya, asalang, retry siya, nagsulti niya. Anong Babilon niya, Iraq? Asa ang diferensya na kanang Babilon niya, kanang Iraq, Far East na, iba ang Middle East na karon? Muna, o may tagna. Ha? Na sa Biblia, ang may kahayan, kanay lang tagna. Matod sa Biblia, sa kaubusan at patutuo, ay mga patutuo o pamatuon. Gino din sa Lisinway ni Jesus, dire sa salmo, asa ang pinatayan, na ang espiritu sa tagna. O na'y pagpamatuon? Ang pagpamatuon, espiritu sa tagna. Wala man siya na.
Muna kayo tagdaan at baka kong panlalab na, na! First and foremost, this first grand debate held at Lone South Central Elementary School is made successful because of tripod efforts. First effort, mao ang grupo sa mga debaters atong pagpakat at ibang puwersa sa Iglesia ni Cristo pasalamatan ang tibuok puwersa sa Iglesia Katolika pinanguluhan ni Peter Reverend Father Darwin Hickman. We would like to congratulate and extend our most heartfelt words of gratitude and appreciation the clergy and the authorities of the church and also the pastors, ministers of Iglesia de Cristo for their ethical conduct. Very sport. Pagpakan na to sila. Very ethical
Kasilbas, kinagubos niya kisoon, Don Fidel Corito, Magengon. Daghang salamat! Rey, Rey, congrats, Rey! Magandang gabi, bayan! Congratulations! Picked up a pen and a page, and I started writing just what I'd say if we were face to face. I'd tell you just what you mean to me, tell you the simple truth. Be strong in the Lord and never give up hope. You're gonna do great things.